Alright, so dire, may gabi di ay. Bro, Sige, bro. may gani kay na-notice na ko na imuhang chat. Nakabasa ko murag nalipay sad ta kay nakabalik na dai kas Katoliko. Unsa man ni pagkaon sa bro ngano na membro makagsabadista sa una? Kuhan ka ng sa una, sa bata pa ko, grade 6 pa ko ato ba? Grade 6 na. Wala pa ko'y kalibutan ganisa na kay perme sa una na apo ko'y tiyo nga perme ko kuyugon sa Sibang Katoliko ana. Magkuhan ba sa kapilya? Ana ba? Nasa dugay nga gikuha ko ni tita dito ko sa kuan sa Manila. So asa man napita ka gikan sa wapa ka ni adtog Manila, asa man ka dapit nagpuyo? Kuan Negros Occidental. Sige. Nya Dayon. kuan bro kanang dito na ko gi bautismon sa kuan sa Manila ba sa Antipolo. So nabautismuhan kag sa badista gyud dito. O sa kuan pa ko sa elementary pa ko ato sa una ba. Nga naman to kay gidala ka si mong tita dito, gipaapil ka silang seminar. Ana bro. Nya kuan to siya kanang swimming pool gani kay Uy. daghamag kuan ba kanang say tawagan na kanang tawo ba magpabautismo gani. Oo. Dito ra jud sa kuan kanang swimming pool jud siya bro. Oo. Dito may gitos mo ni kuan ana yung pastor ana na nasa kadugayan nga kuan ganing moto nga nguli ko kuan ba Negros. Pagkuan nato si na gipasimba na pud ko dinhi sa Negros ari sa among lugar. Taga Sabado nya. Ako di man jud ko ginahan jud mo mosimba nya. Gipakuyog ra pud ko sa kong tita, napugos ra pud ko kay kung dili ko mosimba kasabaan man jud ko so wa man pud ko Tay laing mahimo. mahimo kay naman ta siyang puder. Na pud ko so wala ra pud ko ning kuan ning tuman ra pud ko niya. Aha. Nya pag-abot sa mga abot na sa mga pangutana ana ba kay kuan man gud akong tita singara siya hisgot sa mga rebulto ba niya ana daghan siya butang-butang istorya sa Katoliko ba ana na dito ko na lain nga unsa man gyud ni kuan nga dili naman ni nagkadimao murag na nalain pud ko ba nga singara ra pud sila gilabot ana insulto gani para gani ako na insulto pud ko ba kay siyempre Katolik gikan ko Katoliko niya siya na singara ra panghilabot nya pag-abot sa ato nga time nga grade 12 ko ato kay kuan naman to kanang liwas na ko ato nga kuan ba nga si tawagani kana nag-graduate na ko ba na pagkamatay ni tita na ko mo na to ni ning kuan ako ning pahawa na ko kuan ba Unsa mang tuigan na matay imong tita? kuan na to bro kanang 2023 pa to. So pirtig yung gikan sa elementary ka hantod nag 2023 sa badista jud ka. Kuan bro ning undang na mo katong kuan bro yung katong time nga sa balista gipabalik ra ko ba kaya naman si tita na gipabalik ko ba nya karon wala naman si tita ibalik ko kuan Katoliko. So murag napugos sa jud ka sa imong pagkasabadista sa una kay gipauban-uban jud ka. Nagipugos ko kay dili man ko ginahan jud kuan jud kanang sa balista kay singara ra pangatake sa Katoliko ba nya. Sa katumbuhi pa akong kuan, akong tita, ang iyang anak nga pastor, nagdebate sila sa sulod sa balay. Ara say anak ka pastor. Yang anak pastor murag kuan na siya ambivalical ba. Ay lahig relihiyon. Dili sa Ang badista. lain ng relihiyon, dili sa balista Ngano man nagdebate. to? Nganong wa man ni kuyog sa iyang relihiyon? Kuan to sila kanang debate to silang duha. Abot sa salvation ana kung kinsay maluwas ana nagdebate ng duha niya ako naminaw ra pud ko. So kuan nga na ko wa man ni mga kuan pa ni mga sinspad ba nya moto na ni pagkawala ning tita kuan ako ato ning balhin ako Katoliko. Kanong katuyang anak bro, by the way, nganong ga evangelical church mo? Wa day to mukuyog sa iyang pagkasabadista? Wala kay
lahi man sila pagtuo bro niya. Pag-abot ang atong time, nagdebate naman dyan sila sulod dyan sa balay. Nya ako, namina ra pag nilang daw Kuyawa. Nya ako, kuhan man ko kanang sa akong kagalingon, kuhan man dyan ko ato, inosente dyan ko ato ba? Kay nadala dyan ko ba? Nadajod. Siyempre, nadala dyan kayo, wama po ko ikuhan po. No choice man po ko, kay naman po ko puder po ni tita ba na ako ba? So dihang namatay mong tita, layat yung katoliko dito. Layat na ko. Unsa may proseso nabunya ay noon nabunyaga na magas katoliko dati. Nangumpisal na ka. Kuhan ka nang wala pa ba pero gasimba-simba naman ko sa kuhan, katoliko bro. Dapat mangumpisal jud kag pare. Mangumpisal ka as soon as possible dayon imo nang ikumpisal nga dati kang sabadista na daa kasi mohang iyaan. Dayon karon balik Kuhan na ka. bro, kanang napad yung ko na kuhan bro, kanang napa ko naka-remember sa una ba? Unsa may mo na remember? Kuhan, naka-encounter ko sa kung kuhan, na ako'y amigo jud, best friend ba? Aha. Balay tulo may kabok, nya wala ko kabalo, mga safety ditong duha, akong amigo. Yan ang kuhan, nagdebate pa ming duha about sa mga unsa gali na yung mga makaon nga mahugaw ug Kanang baboy dili ana. Mo kanang gidili ug abot sa mga ano bang kuhan kanang Sabat or Sunday ana. Yan, wa po ko ka tingog ato kay kuhan pud ba kanang anak ko na sila pangutanan ako pero wala jud ko katubag ato murag kumbaga na ulawan ko ba. Kay na kuan ba gani ko kanang inosente ko ba kay siyempre ikaw og isdi niya ana murag na kuan gani murag na nakuha gani ko ilang kuan usa gani tawagan na bro Nakuha imong intention sa ilaha. Ehemplo nila ba nakuha na ko ba nya mo to na nagdebate ko sa mga kuan sa akong amigo ana na wa di ko kabalo nga safety day ko sa safety kuan kanang safety akong duha ka amigo. Moto nagdebate ming duha, moto wa jud ko katingog ato. Nya mga tema to nga murag upat guro ka adlaw nagdebate man anto wa jud may tulugay sa una ba? Moto nga time nga grabe ni hilak jud ato na naigo gani ko sa mga story sa akong amigo ana na nga wakoy karapatan sa kuan sa katoliko mo to ning hilak wato nakusensya buga ato sa una ba then kay debate ko about sa pagkaon mahugaw ug kanang kuan mo abot sa Sabat ana gusto ko ning kuan mo to nga nakuan ko ato na mauday nakuan na ako gani na adapt na nako ilang mga kuan yang gipanood tudlo mo to na adapt na nako to. Iman ning kuan ako ato kanang kuan ako kanang imo na pug defensor pud sa kuan katoliko kay gitudloan mo pug ko sa kong amigo ko nga best friend ba kay duha man may tulo amo ni ilang gitudlo na ani gitudloan ko na dapat ako guno nga aning ana ganito akong amigo kuan kanang gi-brainwash guno ko sa pastor ana pero tinod ba bro nga basta usa jud ka katoliko jud ba no kay kuan man jud ka kanang ma-brainwash ka ba kay inosente ka ana man na ba kapag inosente mo to nakamata na ko sa motora na mo to ang kagalingon ako sa badista ning atake pud ko nila kay singare mo pud sila gilabot pud so imo nang gi-attacking mga sabadista ron ako nang gipang-atake bro kay ilabkanon kayo na gikan ko sa badista sa una na ang katoning kuan bro katoning sono katong sanay katong gikan sa badista katoning sono og kanang certification sa badista to siya sa una dili bro kanang kuan bro kanang ako ba sa badista ko ba pero ako ra pug gi-mention kanang katong gipasunog niya nga kuan tong certificate nga palihog lang taong ko niya nga bubalik siya kuan katoliko kay ako kuan ko sa una sa badista ko niya kuan ko nang brag siya pa na kung kitsa pa to yung una na nakamata sa kamaturan mo po to kuan ning balik sa katoliko ang kato pa tong nang sunog certification nga safe din ning mo pa to ning sanib sa kuan sa sanay sa badista
Pare pamukha jud niya ba nga kuan na jud nana. Mm. So ako gikan man jud ko kuan jud sa Badista karon defensor na karon sa Katoliko kay ang mga sa Badista ron mga hilabtano na kayo. Sa diyang sabadista pagka sa una bro, unsa may mong nadiskubrihan sa mga sabadista sa una nga pilapil kag simba? Kuan nga nang tutrabod sa kuan nga nang Macau na mangluluwas nya kanabang gi-apel ba jud ang kuan kanang simbahang Katoliko gi-atake pud nila ba ana gidudahan nga nila nga 666 ana moabot sa katapusan mo na Ah. yung maingon sila nga maabot ang Ginoo nya antog karo wari gyud panabot ang Ginoo. Mm. Palpak. Mao ganito ning anak ko murag gadahom ko sa una ba balik gyud Ginoo niya murag natunto pag ko sa una pod. Oo. Natunto ko sa una balik ko kuan nga balik dengan Ginoo niya antod 2026 na raw wala man Japan dai. Magyapon. Nakuan gani ko natunto gi ilad din makuha nga sa Badista ni. Oh. Kanang ilahang unsa na 10% nakapil kag hatag ana. Wala man pero si tita ra tagahatag og kwarta nako. Nya ako ra paghihatag sa kuan silang offering nila. Aha. Oy. Kuyawag mindset. Sa to pa dai bro, dili din ni may tabo nga nagsimba nila bro, di sila kahilabot sa Katoliko. Tinuod na bro, dili na sila ka kuan bro kay motam bro kay ang gibasihan naman ko nila ang Sabat jud ba? Mo na ila. Nya kung pag-abot sa kuan mga pangutana ano apil bago ato sa una pod kay di bago ka tingog sa una mao tong kuan Murag pikit. pildi ko ning balhin ko Katoliko sa una. Di kong bibig lang ka sa una kay naman kas puder sa imong iyaan. Na debate pa jud ko sa kung duha ka amigo nga safe day wa ko katingog pildi ko balhin ko Katoliko. Oh. So, mo Ito to. nga Pila na magkakatuoy gikas pagkakatoliko karon? O kanang pagbalhin nimo? kuan naman bro kanang basta nagsugod rin yung atong kuan bro kanang grade 8 na ako nya magipabalik ra ko kuan kani simba sa atong 2023 pero ning undang nako sa pagkamatay ni kuan ako tita na ako dito na ako ning undag kuan simba to gipakuyog ra mo ko ato pero wa man jud ko ningo nga simba jud ko ato mosanib nila pero wala man jud. Pero kuan bro, kini ni ang namay ni comment to dire nga hilaw kuno kang pagkasabadista. Maong ni Kuyo kas Katoliko balik. Mao man dyan ay per medyo maingon sila nga kuan hilaw guno pero sakit man dyan sa kamaturan na yung balik og Katoliko na sila nagpabili ng Japon. Klaro og tataw hilaw og pataka lang inana. Wali sa sulod simbahan na ay mangdaot sa Roman Catholic. Hilaw daw ka bro. Ay, tinuod man sad nga mangdaot og Katoliko, di ba? King hindi man mo ba? Tinood man Oh. tinood man dyan na nga wa man dyan adlaw nga ang Sabadista di manghilabot man ang taga-adlaw dyan wa man dyan ay adlaw yung manghilabot. So inig Katuning comment nga hilaw og kuan pero pasensya lang jud kayo kay balik naman jud kuan jud Katoliko wala naman ko nagsabadista ron. Kay nganong daghan man untag relihiyon no ngano mga Katolikom jud inita no? Okay. Mo gani nga kuanan ka sa akong bingo nga daghan ko ng mga kuan mga manungha ba gipabasa ko sa akong amigo nga safety nga tong sa to Mateo 16:18 nga usara day ka simbahan niya gipangutana ko niya nga nung pagkadagahan na magsimbahan unsa may pasabot unsa may kuan unsa may paglantaw nimo sa I will build my church nya wa po ko ka kuan na to wa ko ka tubag ato. Grabe gid ni sila ka mangingilad no. Bisag unsa Masoko na sila bro kay yung defensor na ko sa Katoliko na sila nagpabili ng gyapon. Wala wagi klaro ni mga tawhanan eh. So kaning mga uban
Kaning mga Sabadista bro nga unsa may mo ika-advise ani nila bro? Labi na tong mga sig pangdaot sa Katoliko. Kung na maingon ba nga, pangundang naman taon mo ko, pangdaot sa Katoliko, okay. Kaya yung gibarugan nga, tema, mura man Japon, kung pag-abot sa pangutana, mga ipit mo, dili na mo katingog niya. Kung na yung pangutanan, inyong tubag, dili mao, wala na tunong sa kuan pangutana. Wala na tunong sungutan. Sakto ba rin na nga, ang pangutana, na insaktong pangutana, mutubag ba rin mo, mulahi ba dyan mo tubag rin wala sa pangutana. Lain kayo nga, dapat tarungon ninyo. Pero kayo, wala man nilagi tarong, so, balhin dyan kuan, tuloy ko. So, Mo ba daw ako nakita ba ni kuan gani ni Kinsalit ni Father Darwin ba abot silang kuan ba kanang panghitabong katapusan mo to'y kahadlukan kayo malagi? nga katong gisulot nga Elenjiwet writings man to nga pag jujuro ng pagayon sa tayo nakabutan nito nga Yodjoro nang isde sa impirno. pagayuron kamo sa mao na bro mo to ning kuan ko bro ning pawa na jud ko Katoliko bawa ning kuan ni ko ning pawa di ko kuan sa Budista ba yang nakabasa ko ato Sana all Yodjoro. Uy, sana all. nga mas maayo pa jud ang Katoliko nga dili tayo Joron kay ang writings din ni Elijewat niya pag Joron din ang mga sa Budista di ay muto nga sayo mao dyan nilang giunay silang doktrina doktrina ba Giunay silang doktrina. ano nagani ko gipangutan na asa may sila mo pili katong pagayujuran o kung dito ka sa Katoliko nga walay ganang unsay tawagan na ba ng Sa Katoliko nga ang Dios nagabuhat alang nila. kana kay mao man ay gi pasabot ni Father Darwin sa una katong nagkidebate siya sa una nga dito di ko na kuan ba na nahadlok silang doktrina maswito pa gani si Father Darwin sa abot sa mga doktrina sa SDA puro nakabasa di ko sila mga kuan di ba mga libro sa mga SDA pod lang gipang kuan ba kanang kumabulgar lang baho pod mo to mga suko sila Looya po kaya ni mga tawa na nga. Pagkatawa mo sa ta sige ingon ni mo brother. Pila na may edad ni mo ron? baga mo ano ko bro 27 na ko ron bro 27. So unsa may imuhang gika abalahan karon? kuan ka nang kuan ako ba kay dugay na padabay ko ni mga gusto po din ako nga makita ba ka sa live ba na para makabalotod ba nga ang mga Sabadistan balik nagkuan Katoliko ang katong mga inosente taong Katoliko pareha tong CD mo sa nanunugog certificate ning adto naman og kuan non adto nag SD ako na murag kuan gani bro kanang sila na po'y naulahi ba Oo. ako nakamata naman jud ko gikan man kog sa balista ning balhin na kog kuan Katoliko ang ato na nang nanonog og kuan certificate ning ato na og kuan non SD so basig magtagpo rin ming duha na bro magdebate mi sa abot sa kuan pagkaon Lagi. Tuon lang gud, tuon lang gud ta sa pagkakaroon sa aron. Gani. Oh. Forbidang katawa mo ko sa imong gipangingon nga nangila din yung mga Sabadista di ay. Ang kuan ko ato nailad ko ato lagi kuan katong sikan kami nga na ba ana moabot lang Ginoo 2026 na wa ra Japon Wa gyapon niabot unsa man ning itabuan eh. namatay na lang gani akong tita wa ra Japon abot ang Ginoo lagi Namatay na lang tito nabot ang ginawa. Dong Mirben Suico. Unsaon man ni imuhang amigo Dong Mirben Suico nga nibalik na magkatoliko? Ana. May gidangat ani. Og umang simbahan ay katolik, ang umang simbahan ay katoliko.
bakakon man ang Katoliko. Ngano ko nung bakakon daw Katoliko, bro? Dili baka ako ng kuan bro, Katoliko bro, kung sa yoron gani kung abot sa pangutana dapat sa usa ka question dapat tubagon kay kung wa ka gasunod sa pangutana na adyoy insaktong pangutana mulahi kag tubag aw diya sipiat ka diya Mm. dapat ang kung tinuod man ang kuan kanang Seventh-day Adventist nga tinugod ni Kristo nga ano si Ellen G. White ang founder ani Mm. mo na akong gibalaka kay Tama, no? Amerikano man kuan gatukod niya sa unang kuan kanang ito nagdebate ko sa akong amigo sa una ana ko wako katingog kay pag search sa Google akong amigo aning search siya ang founder sa kuan sa Catholic Church si Jesus kapag search na ko sa kuan sa Seventh-day Adventist kapuyaw si Ellen G. White maniningguwas gi-search ko bayo wa jud ko kakitag referensya ning guwas og Jesus Christ puro Ellen G. White lagi bro Puro Ellen G. White, vulgar gyapon. moro Japon Agkang muta. O sila naulaw na ilang kalaki, no? kuan man sila bro kanang matod ang ano nga dili jud ang nga kuan ba kanang magpakalimpyo na magpakitang tao ra silang kaugalingon ba nga ana luwas na sila Mm. pero makikdebate pero magdebate sila ugaw kayo Oh, pero bro, 'di ba ang inyong pagsimba sa una sa dihang nahimo kang Sabadista is kuan kinini ang isa ka adlaw? sa kuan bro ang unsa man bro Sa 'di ba sa Sabadista pa ka ang inyong simba sa una kay tagsam gina ka adlaw, no? kuan man to bro kanang simbahan mga kuan man to ano ganing murag budiga gani nga na unsay tawag ganay kakita ka ng murag payag bro nga wa pa gani na human Inana ra ang inyong simbahan sa una. o nya usay naapod sila kanang kuan kanang simbahan nga murag kuan gani murag siya balay ba Mm. pero nakaabot ko ato sa una kato ning balik og Manila kuan to kanang barangay hall na dito na nimba ang kuan ang mga Sabadista Barangay hall. barangay hall kuan sa babaw sa babaw sa barangay hall Barangay hall. barangay hall lagi ning anak ko asa may simbahan na naman niya so mao di ka nang tago di kayo Pero barangay hall. anak ko nakaingon ko bro nga simbahan pa ni nga barangay hall naman yung kuanan barang kuanan gorota pabarangay gorota na Ipo barangay gidi ay. kay klaro kayo bro nga pag ana na mo dito nga barangay hall yung pagkuhan di sa sulod kuhan ito pagbabaw ka ng kuhan na gani ka ng marag second floor ba Mm. dito na may kuhan nanimba na may ba dito na yan ako pag klaro na ang mga miyembro dito jutere jud kayo Gamay ra. gamay bra pero real talk dyan kayo brada pero kuhan dyan siya brad kanang tinuod dyan akong sulti kanang sa buhay pastita singaran na siya ugtas kay taga Sabado manimba malapaw na ganun mga alas 9 ang manimba kuhan na kabok inom usay pulo Mm. mara dyan Gamay ra Pulo. jud kayo tanan manimba. gamay ra dyan bro antod sa pero karon bro kuhan naman to ron bro katong permi na mo katong buhay pastita katong simbahan nga akong permi antuan sarado naman to Mm. kuha na ba ka nang kakita ka ng simbahan nga wala na kuhan bro kanang wala na unod gani ang saan lang tawag gani Anong wala mura? na nanimba gani bro gilak na gani Gi-abandon. o giabandon na ang katong simbahan din nga Seventh-day Adventist giabandon na Mm. wala na may nanimba god pero katong buhay pa akong tita ang nanimba ra pulo ra kabo usay Buhay ra unom gid ay.
gamay ra na pag-abot sa kuan kanang mga anniversary managhan ra sila pero abot sa mga kuan mga Mm. mga pagkalay ng tao na bro nga mga basta mabad nagsabado mga jote lagi nga usay 8 kabog tawo Gamaya Ulo. kayo. kamera kayo nga kuan gani nakaingong gani ko bro nga may muwa na lang ko ning simbahan pag kitayag mga tao din Mm. yung kuan ba na moro ba to ilang kuan kanang pag kuan na lang Bible kuan na kanang mga pag kuan na sila mga sa tawag na abot sa pulong na ana na dayon ana manihima mo atake ng Katoliko ana maabot ang katapusan na mananag na wanan nila yun ba Mm. so kuan na tagam ni juga to sa una kay nakuha man ko to gihemplo gud sa kuan gud sa kong tita ba Mm. ang hilabot sa Katoliko ana Mm. mo daw nga wala na jud ko ning kuan ning atake sa Katoliko kay usama po ko anti-Katolik sa una Mm. karon ning balik na man ko Katoliko gud Mm. Grabe karon hapon na kuan ako kanan gamaya rag membro og maulo. Tinood na bro. Mo ana bro, tinood na siya bro. Tinood na siya. Ulo. Kay Tilaya kayo na tanaw. Nga naman na bro nga manimba mo bro. Tagsama jud ka adlaw. Kuan man gud kanang say dili man jud ko mo kuan bro. Oh, bukuyog gani. Di jud ay kamo uban. Kay gipugos ra jud ko ba na say mapugos na pagkukuan kanang simba ba kay masuko siya na dili ba basig di ko pa kanon na ba. Mm. Basig di pa Kaya ka. napa mo ko ipod. Napa mo ko ipod dira sa una gantita na ko. Masok ka na siya agad. Nakaroon, wala naman good tita. Karon baling na yung Katoliko. Mm. Ingon siya bro nga sige kagisgot na imong tita wa kay respeto. Okay ramang mo isgot ko sa kong tita Brad ang kananing comment kay tinood man jud nga kuan jud sa kong galing unsay tawag na bro anang experience ba Mm. mao jud na tinood na kong experience sa katong sa Badista pa ko Mm. wala may nga pasabot nga kuan kanang gilab ka ra Japon nako iyang pagka kuan iyang say tawag na kay kabalo naman ko nga patay na akong tita pero ako rang gi-share abot sa akong tita pero wala na ko gingon nga gidawat na akong tita Unsa may pila may edad na to imong tita namatay jud? wala na ko ka kuan bro ka hinumdom kay pag human na to sa kuan kanang pag graduation pag human nag-graduation ako ning langyaw na kog Manila kay nagubra naman ko na pag Disyembre naman gud to na kuan matay akong tita Mm. nawa ko ka balik ato sa wala ko ka duaw niya ba Mm. mo to nga kuan pagbalik nalimot lang ko sa kuan iyang edad kay kuan matugod kanang Unsa may kamaten ka sakit to or unsa may kuan na to? Kwanto siya bro kanang singari siya ubo gani Ha? wala siya ingong nga singari siya ubo pero walay kuan gani walay Aw. plima gani ning guwas Mm. ang ning guwas ra laway ra ba singari siya ubo nya magpahilot siya gilotan ako ba Sabi na ko og sinari siya inom. Pero sa katong buhi pa siya bro, sige jud kag dadon niyang mosimba. kuan taga Sabado nya say kanang Sabado jud mo kuan lagi ko kanang di ko magpakita niya Mm. Jadi ra pud siya Bulaog magmutang asa gid na ba? magkadong, awa mo ka mosimba dong. nga maginanana na siya nako brag kuan ba dala pug kasuko pod ba Mm. nawa kong musimbag Sabado ang nana kay pinugos man jud Mm.
Ako, amo ko na, kuhan po, gisagdaan po na ako. Pinugos gid ay. Kuhan dyan siya, kanang pinugos dyan siya, bro. Lainas pinugos. Ano, mo ganun, nakaingon ko nga, dili naman sakto nga, kuhan nga, pugso ni mo ang kuhan, tawo mo, simbag sa badista kay, kabalo naman ko daan nga, tinukod raw kuhan, Amerikano. Tama jud no nganong pugson man og di ganahan. Kaya ang gusto man gud nila bro nga, mapugos nila ang usa ka kuhan sa akong kuhan kaning sa tawag kanay. Gusto nila pugso ng tawo kay para kuhan pasimbahan og Sabado ana pabasahon man nila og ani na mabasa nga Sabat. Di ba mao man jud nila bro, Sabat man jud. Oh. Mao to, kuhan sila og Sabat na madugay kuhan man jud kanang mo na madugay ang pastor na mo brainwash iyang kauban mag brainwash ma-brainwash na pud siya og binasa Biblia ana na mabasa nga Sabat ana. Ana dugay ang mahimo na nadugay nag-antay Katolik na naman. Himo nagkuhan gani mo atake na sa Katoliko ana. So mo to mga kuhan kanang parehas ra pud na mo mga idara nga mo kuhan jud na sila ba kanang atake jud na sila sa Katoliko way kahumanon. Gusto nila nga kuhan kanang barugan nila ang kuhan ang ilang Seventh-day Adventist pero kapila naman yung giguba ang Seventh-day Adventist ang maski mga pastor mga kuhan mga pareha na mo nangahagba naman sila sa mga debate. Kay kuhan kung abot pa lang gani sa mga pangutana wa na jud sarado na. Mao lagi. Dapat kung barugan nila ang kuhan ang Seventh-day Adventist dapat naimugwas na Jesus Christ nga kuhan silang referensya. Kay kung gabase lang sila sa Biblia dili na kuhan biblical ilang kuhan ilang gipamatud nga kuhan Jesus Christ. Sa bro ha, pwede mo sulod bro. Ini ko man akong interview anin niya bro, ikaw kung tawagan sunod kay malawgaw ta dire kung doon na mo sud. Asa man ganahan ka nga nay mo sud sa Badista bro? Pwede ra kayo bro kay mga tanay kaming duha. Sige akong i-add ning isa. Okay. Kuya wasad ng ilahan no kay mamugos og di ka mo simba. Kuya. Bro, masuko na akong tita kay kuan ba. Dili pa masimba, masuko na siya. Dodong lani, gitawagan ti ka Dodong lani. Sige, palihog kog tubag Dodong lani kay aron ma-add ka nako dire sa maka-join ka dire sa atong kuan kay Baya Messenger man ning akong gamit god. Sige. Pwede daw ko na musod adara. Hello brother, mayong gabi May gabi bro. Isa may atong ikaalagad. Ang hinay man. Unsa atong ikalagad? Hinay Bro? signal bro. Okay raman. Unsa atong ikalagad bro? Pati next hit. Asa? Walay kusog lain ana bro. Wala man. Kusog man ka diri sa kuang live. Ning hinay man. Kusog man to ganiya sa pa ko ning kon sulod. Basig na anay napindot nimo nga settings diha. Yung hinay man. Hinay jud. Kuyawa day kay nang nihinay man. Mabati ra ba yung kuan no? Blood tingog. Kusog raman yan tingog pero ang amo ang tingog da bro hinay ang labay. Perti yung hinaya bro. Kusog man di kayo, bro? Wala po kay headset ya bro. Testingan daw na ko kuan kining asa? Testingan na ko headset. Butangi ko no nag-headset ya para magdungog ta. Klaro kayo ni Daryl Villanueva baboy ra mag Kita bro. Anak bro. Ha? Dungog ko nimo? Oy kana.
Oh, Dungog na, dungog. sige. Ayaw lang Kinahanglan kay madig. ayaw lang kay tanugan na imong device kay basin mag-backfire ta diri sa atong tingog na ingon na tagnas langob. Nagtanaw ko sa inyo ang live gabi ini. Ito sa imuhang kuan ba ni Jerwin? Ah, Jerwin Rosales. So ilaha sa to. O sa may cancer na to, bro. Sa Well, Hey. Hello. uy, Dunggan ko nimo? na kuan nabalik magka kuan akong Bluetooth. Sige. O sa may cancer nimo? Kini imo ka istorya mo. Tagasa man na. Taga Negros daw ni siya. May gabi. May gabi dia sa inyo, bro. Sige. Sabi mo, bro. Okay, nakakita mo ko sa iyang kuan kining gipanulti nga pugson daw pagsimba. Abot lang po ka kuan kay sa kuha sa una sa pag-Bible study sa kuha. Wala man ko gipugos. Nara sa kuha magpabautismo ba ko o dili. So, Unya, asa to pa dai bro kanang well ra gyud na nimo nga pabotismo ka o dili. Willie, kuan ay dara sa mapa fill upon man ka og mo fill up ka. Ana day. Aw ka na ana nay- magpasabot na kursi. So before ka bunyagan bro, naada na form pilapan. Oh, na ito yeah. na nga ikuan. Kaya imo pang tubag, imo pang kuan ansiran tong kuan mga question So may mga question bro. kuan. Babayan sama na kuan. Kining kanus ka kining mibiya sa kining pag-inom og mga soft drinks o kining kape. Ana, Ah, so bawal gid na Umayon ka kanang soft drinks ug kape bro, bawal na bro. di kuan man sa kining gitudlo na siya may tungod sa kining may panglawas. Kay si Apostol Pablo nag-ingon nga kini atong lawas templo sa Dios. Og may mulaglag na ng templo siya sa pagalaglagon. Kana siya may tungod sa may panglawas tungod kay ang kape o kining soft drinks manggod hibalo na kuan di araya sa kining kuan makahatag diabetes. So makahatag gid na nagdiabetes ng kape ug Unya, soft drinks. ang kuan kining dili ang kining kuan pod kape pod sa nervyos pod ka ana. Kihon. Mao ba di ay? Pagpanabako. O pagpanabako. Pag-inom. Pag-inom mo ka na makahubog nga ilim nun. Fill upon ka na. Nara sa mo fill up ka, muundang ka. Ana. Willing ka nga magpabautismo ba ka? Pag mo kuha ka mo fill up. Oo. Usa ka bautismo, di man ingon nga pinugsan na ya. Bautismo ka eh. Dili So, na mao. balik tas kape ba bro? Kay murag na nainganyo ko aning kape, buingas kape oy. Alam mo rin kape. Ang kaning kuan bro, kaning dili pwede mo inom og kape kay sa rason nga maka-diabetes. Kuha gyud na sa kape bisag kuha ba sa doktor man god. Ang doktor po Pero na nagkuha may po kape nga kuan bro, na may kape nga kanang herbal coffee mix. Okay ra na. Alahi man ako pod kanang herbal di man ingon nga pure nga kape. Ang kape kanang robusta, silsa. Gitawag ra nato na bisag gani sa amo bisag gatas sa among gitimpla maingon magin ngagda magani mi mga pita pero gatas ang gitimpla. Okay naanda na magud na nga kuan. May lain ka kuan gyud naanda na magin tawag nga kape bisag gatas ang gitimpla o kape gihapon. Pero bro, kanang rice bro, di ba naam na glucose? Asa man? Kanang rice? At bugas? Di ba kanang paitan example? Oh, bugas humay. Di ba naman ay glucose?
Agin na siya pero mo na limit pag ka sa kining kon pero di maganda nga ang gisda Undangan ko na kape manggod. ug mao magaling ng kalagya, undangan na to kaon ning bugas Peter bang mahala. Pwede po, pwede magdadumundag ka og bugas saging na lang kining balanghoy. Pero nganong kape man di paundangon bro, nganong ang bugas wa man. Ang bugas? Oh. Dili ang kape bro, maka nervyos gyud na siya. At tagay ko og kape nga ibawal jud bro. Kanang dili pwede nga kana bang dili gid sa inyo nga kape ba? Kay posible ha og tanang kape gid dili sa to pa. Katong mga tsaa, katong mga coffee mix nga mga herbal like paraan ng mga kape bitaw nga mangosteen coffee mix. Di ba na may minana? O uban pang mga kape nga naay kanang gi-allowed sa doktor kunohay ba nga naay herbal. Usa man yung mga kape ha nga ginabawal jud mo. Tagaay kog mga ngalan-ngalan sa kape nga dili pwede isip sa barista, dili pwede imnon or dili pwede paliton sa tindahan. Kanang kuan bro, kanang kape magod, kanang original nga kape. Kako ang kanang amot, siguro kakakuan po danang sa mo kay mag-uuma manggod ko sa una. Sa wala pa ko managat, kay mag-uuma manggod ko sa Agos Condenser. Ang kanang kape gyud nga among tinanom kanang gitawag og silsa, kanang dagko ba nga kape. O nya kanang robusta. Mo gina siya kape nga pure nga kape gyud na siya. Pero kung mayon kag mangustin, adili gyud na siya kape. Kana sa to pa kanang kape nga ginatanong bro nga kanang bunga lingin bitaw nga bro pula man siguro na. Mo na bawal. Kana siya kining mapula na siya mahinog kanang kape. Pero wala man pod giingon diri sa libro ni Ellen Goldwhite nga mao ning kapiha ang pwede basta kay ang kape jud kuno ilabay. Na ako'y basahon diri ha libro ni Ellen Goldwhite ha. Kaning Sige daw. hitabo sa katapusang panahon. Kani. Pero kanang tsaa bro, okay ra nang tsaa bro. Di ipon. Dili po siya. Nga naman ang tsaa, di ba herbal na may tsaa na herbal? O katong Lipton, pagtambal sa igit. Grabe pa ng tambal sa igit. At tinuro dito na. Kung magkaliba nga katong Lipton may ginainom nila. So, kuan man dyan bro, diri sa libro ni Ellen Goldwhite, kaning hitabo sa katapusang panahon, ang basahon diri sa naman to eh. Nara sa pahina, unsa ni nga page oy? 87, 88, 89. Ang kape, tabako og alkohol, kinahanglan atong ipaila, ingon nga masalaypong kailibgon. Dili nato kini mapareha sa kahimtang sa karne nga itlog, mga itlog, mantikilya, keso o kanang mga butang nga gidulot sa lamisa. Dili kini ipagpalanta dingon nga lulan sa atong buhat. Ang nahisgutan tsaa, kape, tabako, serbisa, bino ug tanang isog nga ilimnon. Dili lang imnon nga may pagpugong kundili ibalibag gayod. Kape man jud bro, subot pasabot is apil. Wa man mingon nga kanirang kape ha. Basta kape. So, mahog nga malabay tong mangosteen coffee mix. Di ba na kape na mangustin bro? Mangustin yun na siya. Di ba? Part man as kape, di ba? Coffee mix. Oh, kape. Basta tagkangang kape. Kanang mangustin mangod. O gihimo ng kape para tambal. Kay ang kape mangod nga pangod kada tong makadaot mangod. Nga kape kanang kuan mo na siya nga kuan. Kanang kape nga Kopi Ko Black 3 in 1. Wala, labay na. Labay na. Angan. Paundang ko ng tindahan eh. Purdoy mo silingan ani bro na maligag yung nana bro. Lamir ba kayo na suyopon bro? Ano mapurdoy man nga mahal man kayong gatas bro. Di ba? Og panalitan og kanana ang ma-order na yung stock tanan. Nya kanang inana nga mga kape. Supposedly kung naa ka sa eskwelahan, kung naa ka sa kining pantalan, kung naa ka sa terminal, halin man kay na, di ba?
Oh. Halin ka na, pero ugmay ka, undangin na lang na Brad. Matay binuang, magpurdoy mo sa taning kalaki. Di, mapunta na ng mga pasahero po, mga terminal, puro mga Adventist. Damo gani no nga, ug panalitan ba nga, inani karon naman yung mga pasayro nga mangitag Kopiko Black, mangitag 3-in-1, mangitag 2-in-pack, mangitag kanang mga kanang kape bitaw nga kanang nanay kalamay daan nga palito na lang nimo din kutaw na lang ka. Ayaw lang to mga aroma. Katilaw man siguro kag aroma no. Wala ko katilaw ana. O, kanang aroma din kanang mga Kopiko, Kopiko kanang mga kapistik ng Nescafe jud. Na sauna ka kuha na. Oh. Kiring aroma, wag ingon mo aroma. Ang kuha na kong aroma kanamang dito sa kuan pagatpatan nga makatunok mo na. Na may kape nga aroma jud. Kanang murag mais kanang mais pinagod bro. Di pa na pwede. Mais tinagod. Oh. Og sangagon, pwede. So daghan man kung klaseng kape bro. Pag manghisgot tag kape, wala man giingon diri nga kape nga katong tanom. Di ba kay na may kape nga tanom nga iharbison ng mga bunga niya murag puwa man dagoy na. Then mo nay prosesohon pero nimo. Mo nay prosesohon nimo og kape. So pero ang hugot yun lagi bawal sa doktor kadto mong kape nga kuan. Tama nang Nescafe. pero pag ingon ko tag kape bro, naka latid man guna diha nga daghan yung klaseng kape. May tag kape, unsang klaseng kape? Man kag 3-in-1, Kopiko Black, kanang Kopiko Brown, Kopi Stick, kanang Mangustin Kopi Mix, kanang pinagod nga mais, aroma, o kanang mga herbal nga mga kape, basta kape. Di ba? O kana man gud siya bro, kana nga sinulat ni Ellen G. White, kuan ra man na siya kanang tambag ba. Tambag mo imong biyaan. Okay, kuan amping kasi mong lawas, pero kung gusto gyud nga madati mo lawas, gusto gyud dali ra kang kamatayon nimo. Nara sa imo ang gining. Para nako bro is wa may problema na. Kanang giingon bitaw nga drink moderately ug sa ilim nun pa. Wa may problema na kung di lang gud nimo palabian. Di ba? Kay ang atong duulan karon ug atong sandigan karon doktor man jud. So ang doktor sila gyud kamao sa tanan sa atong panglawas. So kung moingon ng doktor nga Brad, murag hinay-hinay sa kaaning ice cream bro ug kaning cake Brad kay murag hintaas man imong sugar. So that's the time siguro nga murag mo limit ka. For example Brad, hinay-hinay lang sa siguro kag kaon rog mga oily nga pagkaon Brad ha kanang mga mantikaon Brad kay murag saka man gamay imong blood pressure. So murag high blood man ka. Ana siguro that's the time pero kung moingon ka nga saktura normal lang wa may problema basta limit lang gud ta. Mura ra ba og kanang wa namang goy lami ning maghinakog na ta bro kana bang hakog kang kaon ka goy limit ba nga bisag wa nay kasudlan imong tungol habhab ra gyapon ka. Mao man gunay kanang usa man gud na 7 capital sin kaning pagkadalo kaning pagkahakog. Inana mo gud. Mo gani. Ang katong akong lolo sa una bro, limit gyud to siya mo inom og kape kay ang iyang timplahan kadtong mangkuan. Kay inom daw ka kanang Caltex god. Kanang sodog 1 ka litro. Amo na iyang putlan sa kuan tumoy. Amo na iyang timplahan sa kanang kape. Anya di pagid manghatag kay kulang pa niya. Pero para nako ha. Para nako ha is okay ram na mo inom tag kape, limit lang god. Di lang palabian ba? Kay kung nasubrahan naman gud ta, og gusto jud kang matigbak og dali, ala kada oras pag kape ka kay sigurong syakoy gini. Di nga gud kay ang kape man gud bro, adunay gisagol na siya nga kining kuan ba murag makuan ka ba kanang murag magpangita na ka ba, murag maadik ka ba? Adik ka. Depende ra pod siguro na bro. Kay kung ang imong lawas man god is kung kamao ka mo control bisan pag pilay adik ana daghan bitaw kayong mga shabuyosir karon. Di ba nga maingon ta nga Brad, di ba kanang shabu maka-adik na magpangita nga daghan mag yung mga nigamit og shabu karon nga nakahimo ang sila sa pagundang. Nangalagad pag Ginoo. Nara ginastaw kung makontrol ba na nyag dili. Di ba? Okay. Na magoy nang undang pod bro nga ning undang na kay mahadlok patyon. Lahi na po ng istorya ha bro nga hingog i-surrender ko Brad nga naman.
Hadlok masag kung maigo aning ni ang patay ron kay murag apiki man. Lain na sa nang istorya ha. Pero kana bang kinabuton jud kabubuton jud ni ubang ni undang na jud ka ba? For example, ladakpan ka. Kay sige ka gamit og shabu or sige baka kag hit-hit dihag rugby or marijuana or tanan nga kanang makadaot, cocaine, etc. So nadakpan ka, preso ka, tatalang og pulo ka tuig gini mong na preso. Dito sulod sa presuhan, di man jud ka pwede makahit-hit dito. So mahitabo nga Pero kanang kuan bro, esa kanang ginagmay mo kung inom ni mo kape. Ano kay matigo man na kada adlaw ginagmay lang tunga baso. Ayan. Pagka Nani bro, isa kung na po ka baso. panalitan bro, kung panalitan ming inom kag kape karon. Ah. Ang kanang mga unsay naas kape diha mo dissolve na sa imong lawas mo katag na dito sa imong lawas. So mo na kung Oo, asay mga exactly. vitamin nga pwedeng kuhaon sa lawas, ma-distribute na niya dito. Pero kung kinini ang pagkawala wala na gid say ang lawas na to bro pag wa na gid makuha nga vitamin mo nang iyan ang ikalibang. Di ba mo nang natay gitawag na tugwis. Kay kanang paraan na mukaon kag lamian nga sudan. Para atong imong giblag-blag nga karon na jud ko nakakaon balik og bangos. Kanang bangos pag musod na sa imong lawas, iyahan ng laton Kita rin dito. ka bro. Oh, iyahan ng laton tanan dito bro. Kwaon tanan ang mga minerals nga naa ng bangos. Then ang katunsay na nga pwede sa lawas ana, iyahan ang i-distribute dito. Nga pwede makatabang sa lawas. Dahil katong mga wala na jud mo na gitawag na tog iwis nimo, ilibang gina nimo, mo na malibang ang tao. Mo man na Na may sapaw sa imo bro. tungod na si mong headset bro. Ana okay raman. Ay mo kon. Murag mo iko. Murag bubakpire lagi. Oo. Di mo po ka madunggan ko di na ko ta itaw ning kon. Kini headset. So mo nang Kada kuan kini sa kanang ilim nung pud nga makahubog bro. Kuan gyud na siya kining dili gyud pud na siya kay di man pud maayo gyud pud nga nag-alagad ta sa Ginoo niya. Makaihi ta para sa nako lang ha. Para nako lang bro. Namtay giingon kaning gitawag na tog mga ilimnon nga alcoholic gyud ba? Tala nga nay mga 95% alcohol, 90 prop, 80 prop, ano na ba? So para nako is kung mo inom ta nagtag sa kabaso, duha or kanang ang ato mong lawas is namang gutay kana bang sometimes ang atong lawas nag-need gyud siya alcohol. Di ba? Oh. Kay mamatay man sa ning atong mamatay man tagwatay alcohol, mamatay man pud tagwatay sugar. So palabian nimo man ang nisaka man ang kuan, nisaka man ang sugar. Pag palabian sa dimog inom og alcohol mo nang imong lawas, mo react. Pag react sa imong lawas, mao nang dili kaya sa imuhang lawas, mo nang maluya ka. Mo nang mayingot nga nahubog. Oh. Pero lahi man ning kuan bro. Lahi man ning palahubog. Lahi po ning palainom. Di ba na pareha kay mintag palahubog. Kada yung halos kada adlaw nakita mo sa karsada wana gaso sa pinday galakaw mamahaw man ni udto man ni hapon og ilimnon sige gaso-kasoka dito pasintabi na lang sa mga nikaon ha mao na klaro pero yung palahubog pero kanang mayong kag palainom lang ka hilig kag inom sa asa ng imong barkada tuwa ka pero di ka mahubog lain po ng istorya ha lain po na siya nga kaso Pero sa kuan bro, sa kining og atong ikuan base sa Biblia, pero sa kuan ingon pa sa sinulat ni kuan ba ni David sa Salmo, sa kining Proverbio. Sa Proverbio kining 23. Og imong tanawon diha kuan kining giingon diha gikan sa kining 29 hangtod sa kining 33. Ingon diha nga kuan ayaw ka mo pagtan-aw sa bino. O kon kini nagapangidlap nagaagay sa kupa. Kay sa katapusan kini magapamahit sama sa bitin udto kay kana magong bino magod. Kuan man siya kaning aduna sa kuan ba? Aduna sa dinala nga kinaiya ba o baka mahubog na ka. Na may tao nga mausab gyud ang ihang batasan. Ibis bisag sa kuan sa di pa mahubog perting hilo muna pero pagkahubog na perting nang mauya. Una siya nga adunay
kuan ba kining epekto ang kining kuan mo nang si kuan David nagpasidaan siya nga ayaw kang pagtanaw sa bino. Ug mahimo lang gani di na gyud. Oh. Unya, bro, sa ato pa kung mahubog, makasa giday, bro. Ay kay giingon mas sa Galacia 5. Basahan mo sa Kaning Galacia nahitabo sa- 5:19 bro. hangtod 21. Kaning nahitabo sa Genesis Kapitulo 9 versikulo 20 to 21, man siguro na nga O sa kang Lot. Kang kuan kining si Noe Kang kining- nagsugod lagi. pag di ba? Noy. Oh. Oh. Nakahubo-hubo man gid siya sa kahubog. Nga naman to? Mo gani. Mo na si kuan Nakasakot to sa Noe ato, David bro. nagpasidaan. Nakasapos Noe ato. Wala man tayo mabasa diya nga kuan kining nakasa ba siya kay sa una sa panahon ni Noe manggod wala pa ang kining kuan kasuguan maitungod sa kanang ilimnon. Wala pa gipasidaan manggod wala pa Sa panahon ni Noe wala pa pasidaan. na. Wala pa man. Mga kanus agi na barabana ni mo. Kanus amo ginagihatag ng pasidaan bat sa inom panahon na ni basta man na naana si Propeta Jeremias ana o wa pa. Wala pa kay si David may nagsulat sa proverbio. Di ba kanang term nga bawal mo inom. As kanus am na nagsugod gyud siya nga kanang pagdili panahon ni Moises wa pa na okay pa mo inom dito. Wala man po ilim noon sila dito kay naman sila sa kining kuan. Naman sila sa Kamingawan. Lagi Tapos sila mainom dito. Pero pag-abot din sa kuan, pag sanay nag sa kuan, mga kuan naka-plaster na kini mga audio sa panahon ni David ay yan yung gisulat nga kuan sa Proverbio kuan 20 bersikulo 1 nagsulat gani pod siya may tungod sa kining bino. Oo. Daga man tayo mabasa nga kuan sa Habakuk 2:15. Oo. Una siyang ang mabasa na to, kunya gisuportahan pag yun ni Apostol Pablo sa Galacia 5, 19 hangtod sa 21, nga ingon pa niya ang hubog-hubog, di makapanunod sa gingharian sa langit. Na karon kay Usama maumanay ni bro, gipasidaan. usama ni pag-reconcile ani naa sa Jeremias 35:2. Natong basahon Wala niya. ko ka kuan. Lakaw ngadto og pakigsulti pakigsultihi ang banay ni Rekab. Dad-a sila sulod sa usa ka lawak sa templo og paimna sila bino. Di ba? Nya arita sa kanang gitawag na tog 5 onya gitagaan ko ang mga gihatagan ko og mga kopa og mga pitser nga puno sa bino ang sakop sa banay ni Rekab og giingnan panginom kamo okay ra din ni bro. Kana nga bino gud bro basta na sa templo dili na siya kuan. Dili na Naman. siya bino nga kanang makahubog. Kanang duga na sa kining kuan ba? Gitawag na siya duga paras. Mao ba? O dili na siya makahubog. So kanang kanang term nga bino how would you define wine? Nagamay nagkuan ko research ko sa kining bino nga kanang zero alcoholic ba? Man dili sa Cebu gani. Unsa may Sa mall. kasagaran na ng mga zero alcoholic. O kuan na siya kanang mga duga sa grapes ba? Mo nagigamit na mo sa kining communion service. So buot pasabot kaning giingon sa Ginoo diri nga wala gihikaw sa Dios ang pag-inom og bino. Kani ni mga bino nga dili alcoholic. Mo na ikuan gamit po ni Ginoong Hesus sa kining kasal sa Kana. Katong kasal sa kana dili dito alcoholic. Base sa akong research bro kay daghan ng mga Bible scholar nga nag-point out nga alcoholic gito siya. Alay kay bila kuan ra man to. Gihimo ra man to ni Ginoong Hesus sa kining gikan sa tubig. Asa pagka-alcoholic ato. Tanawa bro kaning Biblia sa Saksing Jehovah ha. Atong basahon ibe. San Juan 2. Tanawa ha. Pero ato yung kwintahon jud gama gis Kristo bino oy. Pila to katadyaw bro? Abi.
Bino gani pero dili kuan kay magkuan man atong ato. basahon bro ha. San Juan 2:10. O giingnan siya atong iatras kuno ni sa kanang 9. Karon sa dihang gitilawan sa tagdumala sa kumbira ang tubig nga nahimong bino apan wala hibalo, wala mahibalo sa gigikanan niini. Bisan tuod nahibalo sila ng alagad nga mikabo sa tubig, gitawag sa tagdumala sa kumbira ang bag-ong kinasal nga bana. Di ba? So pag-abot sa 10, o giingnan siya, ang tanang tao nagpagawas pag-una sa maayong bino. Og sa dihang nangahubog na ang mga tao, ang ubos nga matang sa bino, ikaw pagtipig hinuon sa maayong bino. Hangtod karon. Nangahubog man yun, bro. Saan man eh? Alcohol. Asa na ko to may gibasa bro? Sa verse 10, o giingnan siya, ang tanang tao nagpagawas pag-una sa maayong bino. Og sa dihang nangahubog na ang mga tao, ang ubos nga matang, ikaw nagtipig ginoon sa maayong bino hangtod karon. Nangahubog jud, bro. Na ba kay Bible dia bro sa kining kuan kining kining New International Version? Ana kani jud kay saksing Jehova, klaro kay nangahubog niya sa Tagalog aning sa saksing Ito Jehova. na basa bro. Kay mao man ay kuan gyud kadto gihuban man na sa kuan murag 1950 pa man siguro na. Sa to Wala na magud na mga kuan. sa to pag Dili wala man dili sa kuan Bible. lagi. Kani ba ang kaning version sa saksing Jehova ba? Asa man nahubog man gyud. Og sa klaro ha. Kani saksing Jehova di na magini Katoliko ni otro po ni sa pakirog inom ni. Diba? O giingnan siya ang tanang tao ato ning atras 9 ha. Karon sa dihang gitilawan sa tagdumala sa kumbira ang tubig nga nahimong bino apan wala mahibalo sa gigikan niini. Bisan tuod nahibalo sila nag-alagad nga mikabo sa tubig, gitawag sa tagdumala sa kumbira ang bag-ong kinasal nga bana. Og giingnan siya ang tanang tao nagpagawas pag-una og maayong bino. So maayong bino kay lisod pog dili to maayong bino tong gibuhat ni Kristo, di ba? Maayo to. Og sa dihang nangahubog na ang mga tao. Grabe nangahubog jud oy. Nangahubog. Saon man ni bro, nangahubog man gyud. Yeah, basahan ako diri sa kuan Bible bro ha. Anyo international basahon ako. Be, sundan. Sa ako sa Sige. samtang nagkuha pa ka. Sa 9 og 10 ha. Maybe Og sa gitilawan sa punuan sa kasal ang tubig nga nabalhin ang bino. O sa man imong gibasa bro, nga Biblia. Kuani siya kining katuning Di na King, daan nga hubad sa kuan ba? King James. Kining King James. Dili dahil na New International Version. Kaya ug mayroon kag New International Dili. Version, naghawid man kog New International Version. Sige basa daw. Excuse me ha. Ara dire tong basahon ni. Asam tong verse 9. And the master of the banquet tested the water that had been turned into wine. Nagsidok nam tani. Excuse he did not realize untay tubig ano yun. Busog eh. Nalimot mo kog kabog tubig. He did not realize where it had come from. Di lang sa kumukabog tubig ron praim nun kay basig himon yang Jesus ni bino tingala ni. Pero Kadato din. he did not realize when it come from. Through the servant who had drawn the water nyo. Then he called the bridegroom aside. So katong pamagbana. And said, everyone brings out the choice wine first, and the cheaper wine after the guests have had too much to drink. Sobras inom. But you have saved the best till now. Sobras inom jud.
So kanang mahintag sobras inom, giklaro gid res- translation saksing Jehova. Sa dihang nangahubog na. Kuyawa din nangahubog gid ay bro. Ang pag-translate na bro, mura nakatuog siguro nag-translate na layo ara. Kay di man ta makaingon pod nga dili maayong bino tong gigaman ni Kristo, special wine ko to. No kay wa pod siguro Ginoo nga layo ara. wa pod siguro Ginoo nga magamag milagro niya yang bino ay klaro. Sawayan san unsam ni mohang bino na ingon man ni wa man ni lami ni. Wala ba pero pag abot ni sus oh na akong basahon balik ka. Asa ra to wa ni noon. Klaro man jud kay giingon din sa Biblia oh. Sa 9 ha. Gani, layo. Karon sa dihang Ganyan gitilawan international na. version. So gitilawan. Karon sa dihang gitilawan na sa tagdumala sa kumbira ang tubig, ang bino. Apan wala mahibalo sa gigikanan niini bisan tuod nahibalo sila nag-alagad nga mikabo sa tubig gitawag sa tagdumala sa kumbira ang bag-ong kasal nga bana kay kini man kung senaryo ha bro sa kultura sa mga Hudyo tagsa ka semana na ilahang celebrations kasal. Kita murag tuloram siguro. Oh. Kuan man na kadang likod-likod. Wala duha ra asa to ah. Likod-likod, despiras og kanang katumanan jud. Alright, so Di mo na nalikod-likod kanang kuan pagkaugma kasal na. mabutan talang doa pero lahat tagsa ka semana niya. Ula lain man ang kultura sa unas mga Hudyo kay pambahutdan gali kag bino atol sa celebration ulaw na para nimo. Ikaw tagtungod for example ikaw inkarnasyon nagpakasal ka sa imong nakay anak nga gikasal din ka celebrate ka didto. Ulaw na para nimo mahutdan ka gilimnon sa imong mga bisita. So naitabo mo tong si Santa Maria ni intra sa senaryo. Para mawala ang kaulaw sa mga Hudyo, malangkat ang kaulaw ni intra sa senaryo si Maria. Ingon siya nak, wala may bino sila nak. Oh, ingon si Kristo nga, ay kog buti babae ha. Ay kog sa inyong katong translation nga the Clear Word Bible ingon Diyos Kristo, Mother, I love you. Ay kog buti sa imong sa kong buhaton kay wa pa man mabot akong panahon. Relax ka lang diyan kung baga ana bang senaryo ha ba. Relax ka lang. So naminaw mag Diyos Kristo sa iyang ginikanan kay og wala as pakiro. Atong tungod bisag wala pa na abot ang iyang panahon, wa pa mahuman ang iyang panahon. Gikamagid niya ang milagrong unang milagro sa hanyo sa iyang ginikanan. Supposedly, si Maria bisita rabia, si Kristo bisita lang. Nya kanang kasala bro, for your information sa mga wa pa kapaminaw are, kay gi-question ko man ang bakalare sa una sa iyang programa nga pastor. Kinsa may gikasal dias kana? Nya asam na dapitas kana na hitabo. Ingon mas pastor nga walay mabasa kung imong dugangan nasa imong problema. Aha, kuya wa man ko mangutana pastor kung naabay na basa. Nga ko lang kinsa. Ang tubag gud ta ato sa presidente ni pastor, mingon na gud sa pastor nga, Brad, wa man ko kahibalog kinsa Brad, kay wa man po diha mabasa na lang god. Pero sige na lang. Ang gikasal na diha si San Juan Evangelista nga naminyo ni Maria Magdalena. Nahitabo nas balay ni Nathaniel ug motoy unang meet nilang Jesus ni Nathaniel. Nana sa ang kaning by the way bro ha. Kaning nahitabo sa balay ni Nathaniel nana sa sulat sa Halis Bible Handbook man siguro na ako diri ni Henry Halley. Dito na nako nabasa din kanang ni ang gikasal diha nga si San Juan Evangelista ang naminyo ni Maria Magdalena. Dagdag na lang kaalaman po ni si Muhagod kay murag mo kakaibaw siguro ani. Binasi na sa secret tradition nga gikuha gikan ni Saint Thomas Aquinas. Kini si Saint Thomas Aquinas nga usas mga gitawag na tog church father siguro na. Iya po nang gikot didto mismo sa usa ka monghe o bishop monghe nga si Saint Bibi, usa ka historian sad og monghe or bishop. Nalimot na sa kong record na dia. So ang gikasal sa kana si San Juan Evangelista. So at that time dili pa kompleto ang disciple ni Jesus diha nga iyang gipangda. Wa pa man pud to madiscover tong uban niya. So mo ning diris kasal sa kana, tulo ka adlaw nay kasal. So tulo na ka adlaw sa ilang celebration. Karon nahitabo kay nahutdan man sila bino. Si Maria ni intra sa senaryo. Supposedly kung bisita ta ang tigmain, kung mahutdan sila bino,
Di man na atong gasto, ilaham ng problema na nila. Anong kita may problemahon na. Mamtay kwarta, bisita naman ta. Ana gina senaryo sa Juan- unang panahon kung ikaw ang Juan imbitado nga sa kasal. Bautista, bro. Ha? Juan nga Bautista nagikasal. Dili, Juan Evangelista. Dili tong Bautista kay putlan tog ulo sa Juan Herodes. Gani. Oh. Kanang imong giingon nga sa kanang nagsulat ba? Murag gahi ang puta na makatuo kay wa man siya naka-adto godanan. Ani ta sa translation lang niya. Sa translation lang ni Saksing Jehovah nga Biblia. Oh. Onya. Kaya na bago kaya paghimo og kuan bro, kining paghimo og kining kuan ba? Kining ihang argumento ba? Katong ingon ako nimo nga si Sintama sa Kinas. Kuan mag-question mangod kung unsa siyang tuigan na tao. Di kay kanang Di, mga ma- istoryan bro. Kanang mga istoryan. Kay wala may Lagi. Kanang mga istoryan di na sila mosulat og history kung di na nila i-research og tinuod. Pero wala historya, moingon ko ha, wala history o bisan ka ng mga kronolohiya sa Biblia. Kasagaran na magbutang ng mga historian man. Wala dyan no historia nga maka-point out og exact date. Mao na kung mabasa kag kronolohiya sa Biblia, circa ra gina, mahintag circa bana-bana lang ba nga dili siya accurate nga diha gyung nahitabo nga mo nang tuiga. But posible duol anang tuiga. Mao na gud na siya. Pero kining mga pangitabo dire sa Biblia, naay mga senaryo dire nga wa ma-record pero naa sa mga historian natala nila ang senaryo kay ilam nang imbestigahan sa mo dining senaryo diha. Bisag wa sila kaadto. Simra gud na anang mangisyo mo nga ang Santo Papa 666 base sa sulat ni Ellen Goldwhite mo gitagna diri nga mga mapintas nga mananap, ang Roma maoy sentro sa ana ba. Ngano nakaadto giday na tinuod si Ellen Goldwhite didto Roma sa Vatican, Italy, nakapuyo gina siya dito. Ya yung gidiscover giadto ginya. Wa man. Pero ngano nito mo ana tungod kay para ninyo si Ellen Goldwhite legit. Pero para sa mo, legit man sad po na, kay historian man. Alright, so arita bro, sa kaning kinini ang translation sa Saksing Jehovah. Dire kay ingon magidri sa this ha. O giingnan siya. Ang tanang tao nagpagawas pag-una sa maayong bino. Lisod po og sa inyong translation dai bro. asa kanilang kay giklaro nako dire ba nga even ang mga Saksing Jehovah nga supakirog inom ila man yung gisuwat diri nga ang maayong bino nga gipagawas og sa dihang nangahubog na ang mga tao. Natanawa na nangahubog mong gidi ay bisag kun saon. Kanya aritas Tagalog sa Saksing Jehovah lango lasing. Ano tanaw na ko bi lango siguro to. Ang nakasuwat atong basahon daw bi. Di ko sure ha, pero ako sang i-double check daan. Kay kini ra ba atong mga kaigsuon na nagbantay ra ginig sayop. Magtanaw nila nga nasipya ta asos ikat i-rail dyan ala Jess atong basahon ni sa Jess be. At sinabi ang lahat ng iba pa ay naglalabas muna ng mainam na alak at kapag lango na ang mga tao lango giday bro piting lango ay langong-lango ako Ito pa bro, i-reject ko lang ng inyong Bible bro. ang among Biblia, akong basahon diri ha sa Maayong Balita Biblia nga ecumenical book. Na atong Juan 2. Wala man pod gi direkta diri nga niingog na nga hubog. Okay. Sa Kayo kana may tuhan na to, tato pa di na mo kaangkon nga kamoy nagkuan compile sa Biblia. Sa Jess atong basahon diri sa Jess. Asa ra man ni. Adiya, Maayong Balita bag-ong Maayong Balita Biblia ni. Ang katong karaan ako na desloyo. O giingnan na batasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. Og kon makainom na pag-ayo. So makainom na pag-ayo. Bot pasabot ka ng dire giklaro Saksing Jehovah pug sa dihang nangahubog na. Na? Kanang makainom na kapag ayo bro, hubog ipadulngan nimo ana. Labi nagkanang balay paraho na. Puri laing istoryano sana. O sana bugna na bro, bugna. Dili Maayong Balita Biblia pero kaning bugna nga King James version atong basahon sa YB. Kay para wa gyud tay bias dire kay ba katolikong translation mo pabor na ninyo. Ari ko sa kuan be. San Juan 2:10.
Mo nang daghan kay kog research ana bro nga bisan ang mga scholar even ang mga protestante nagtug-an nga fermented wine gina siya. May tag fermented wine alcoholic gina. Ara dos Jess. Atong basahon. Og miingon kaniya nabatasan baya sa mga tao ang pagdalit pag-una sa maayong bino. Og unya sa diha nga ang mga dinapit na kainom na pag-ayo. Na nagkainom mo. Sabot pa sabot anis. Nasubra ba? Wag subra ka niya. Wa ka maana diya. Sa upat ka shot lang. Ana, hubog na ka na. Sa mo na akong prohiba bro. Nga kana di ang Lucas. San Juan 2. Kanang kasal ka na nga. The first miracle. Nga gigama jud mismo ni Kristo. Kuan jud na bro. Makahubog yun na. Makahubog kay fermented wine. Pag moingon tag unfermented wine, dili siya gitawag nato og alcoholic. So non-alcoholic unfermented wine. Pag fermented wine siya, ginay alcohol sagol. So na-prove dire nga sa dihang nangahubog na. Grabing nangahubog. Sa dihang mahubog na ang tanang tao. Mahubog. Grabe di giday undang di mahubog. No, wala ni mapalo kaning senaryohan ni ba? Wa ni mapalo ning drink moderately diri ba? Kada bitong naa sa advertisement sa Tanduay, drink moderately. Lahi na dire do, drink moderate so na. Pa yun ka ng kuan sinulat sa saksi ni Uba. Base sa kaning saksing Jehovah bro, nagpamato wala maingon nga gidawat na mo ni as spiritual reading ha. Kani saksing Jehovah, igo lang may nagbasa ani, to prove nga, kini palang daan, bugat na nga senaryo ni nga, kanang ang bino nagigama ni Kristo diha is alcoholic, jod. Kay, giingon magis translation, pero ngayon ka nga, gituuhan ba na nimo? Posible, nga ako ning tuuhan. Kay, dool man siya, accurate bang gid siya. Gawas kung mag-inirihi sila dire karon nga dili layo sa kanang may taglayo sa tinuod kana kay kani saksing Jehovah irihis man dagko dingi wa man tuos divinity of Christ bentaha pa ni mga sabadista kay nidawat pas pagka Dios ni Kristo pero kani saksing Jehovah di man so kung mag-inirihis sila sa ilahang translation dire wala tay mahimo ana adi na sa nato na dawaton mo kanang ang simbahang Katoliko pag Biblia gani hisgutan dili na namo basta-basta i-publish daan iagi pa nag nihil obstat kanang nihil obstat suriyo na tanan diha subayo nang imong translation kung wala ba nay bikil in terms of faith and moral kay ang gidipinsaan sa simbahang Katoliko ang kalag nga dili malaglag sa sayop nga pagtulunan kay gidipinsaan na mo nga ang kalag di may impierno that's why kung pagsubay ana pag i-double check ba bro pag review ana nga okay siya ipasa day na dito sa imprimatur. Pag moingon tag imprimatur, that is a license to print, to publish. Nanay lisensya nga pwede nang i-publish, pwede nang basahon, pwede na siyang ipagawas. Ana na siya. Sige bro. Kini bro. Kini sa kuan sa to pa sayop din ni si Apostol Pablo. Nga. Sayop din ni si Apostol Pablo pagsulat. Nga. Basaon na ko sa kining Galacia 5 versikulo 21. Daw, sige Diretso 21 lang. Sige daw. Na dire mga kasina, mga paghubog-hubog, mga pagpatay sa isig katao, mga kaulit. Unsa na imong gibasa King James o kung sundan King James. Unsa na Galacia 5:21. 5:21. Osbon ako, mga kasina, mga 20 paghubog-hubog. 20 ta bro. 21. Ako basahon dire sa 18. Apan kon kamo ginadautan sa apan kon kamo ginamanduan sa espiritu, kamo dili ilawom sa kasuguan. Okay. Og sa 19 ha, og dayag kaayo ngang buhat sa unod mao nga kini buhat sa unod. Mao kini, mo ni mga buhat sa unod ha. Pakighilawas ng sex. Pero actually ha, akong klarohon ni ha. Ang sex is gasa na sa Ginoo.
alang sa managtiayon nga kasado ha. Pero katong dili kasado, ayaw jud mo pakig-sex iyot-iyot timo-timo kaon-kaon una-una ug wa mo'y kasal. Nanglan gikasal mo daan ayha mo makipagtalik sexual intercourse o dire pakigilawas. Kay nganong minta gasa. Ang kaulag gasa na sa Ginoo ni adtong mga nagminyo. Kay kung di ka bati og ulag di magkakanak. Tuybo na ng imong di man. Sa paghubuan katubangan di wag kay uwag mahitabo wala jud. So, mo na siya pakigilawas, kahugaw, kaulag, mo na ni, pakigilawas, kaulag, maura na sila kanang kaulag nga binastos ba mga law. So, Na. sa 20. Sa verse 20, pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabugho, kapungot, iya-iyahay, sinumpakiay, pundok-pundok. So, di giday pwede mayong magpundok-pundok, bro. Tingalam sa tanan. Ayaw yung Tingalam sa pundok. tanan Kung may inyong katlon, ayaw yung pundok. lagi, tingalam sa tanan simbahan to na may lokal, general, dayon sa verse 22, 21, pwede diri oh. Kasina, hubog-hubog, hudyaka, hudyaka ba ni? Hudyaka, Hudyaka na, bahak, bahak. og mga butang Ingon ini. Napatoy giingon si Kuan. Napatoy giingon si gitawag nato og San Pablo. Bay na tong mga bayot, malangit ba daw kiningon man dito nga ang mga bayot kuno ingon San Pablo di gid malangit. Ato dapitan Sa 1 Corinto 6, versikulo 10. Ako basahon sa kadali lang. Akong tinawon sa nadaan na kay basta ano sa ni mga bay. Unang Korinto 10 unsa to? 6, versikulo 10. 6 versikulo 10 atong basahon diri ha. Versikulo 6 kapitulo 10. Ano may mga bayot diri brad. O di man malangit mga loyas bayot ug mao atong tanawon. Kapitulo 6, versikulo 10. Atong basahon niya. O mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan, o mga nakapanunod sa gingarian sa Dios. Atong atras ni gamay sa 9. Sa 9. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makasunod sa gingarian sa Dios? Makapanunod sa gingarian sa Dios? Ayaw kamo pagpanglimbong. Walay mga makihilwas nun. O mga nagsimbag Diyos. O mga mananapaw. O mga bayot. O mga kawatan. O mga dalo. O mga palahubog. Mga tigpasipala. O mga tulisan. O mga panunod. Nga makapanunod sa gingarian sa Diyos. Ang kaning mga bayot diri nganong di malangit. Kanon ning mga bayot nga wa nagtinarong sa ilang pagkabayot. Kaning mga bayot manggod. To tell you honestly lang, kung bayot ka og si Pope Francis pa'y paistoryahon, malangit ba to mga bayot? Ingon siya, who am I to judge? Kung nagbuhat silang matarong, subay sa kabubuton sa Ginoo, who am I to judge? Pero kung bayot ka, nga nagpatsupa ka diha, nakikipon kag lalaki, pareho ra mo, the same sex, nakigminyo-minyo, pagikatong kasal-kasal nga na ay LGBTQ community Christian, sure jud ko, ikamatay ni mo anak, sure jud ko, impirno jud ka diya. Pero kung bayot ka, kay kini mong kung bayot, laki kag barog, pero babae imong kasing-kasing. Although bisag ikugan ka, pero babae man ang imong pagbati, imong feelings, hunahuna og kasing-kasing mo nang maibog jud ka dihag lalaki. Ano nang ba mga bayot, ano magpaopera na lagbilat, kay kwaon tong ni ang ilang ikog, ilisag buho. Unya karon ang pangutana giutro nimo ang hinimos Ginoo, di ba? Nang hidikas Ginoo nang waman. So sa gito siya. So karon mag-ipon-ipon ka di nagpanaana ka dito, nagpatsupa ka dito, nagpalubot ka dito, inigibot dalang kamunggay wa jud. So mo na resulta diha jud ka tikangkang jud ka sa impierno kay mahulog man ta dihag kaulag. Di ba? Mahulog ta mga lawas nung kailibgo na. So aritas palahubog brad. Di ba yun makasulod ning palahubog? Di ba board agin gawali dire? Gadadag plaka. Walay palahubog makasulod sa gingharian sa langit. Kutlo deg bersikulos Biblia. Tama man na. Kung palahubog ka, awa kay hinungdan. Kaya nga naman ang imong lawas, sige nagpangita og bino. Hubog rin juga permanente. Ya ka nang hubog.
makasimba pa rin ka ng hubog, di naman. Mo na mayog di na dyan malangit, yung ano man, sige na kang kahubog, di na ka mo simba, kay hubog na kay ka. Kung biyaan mo na imong bisyo, kay kini manggong gitawag nato nga, Brad, daghan mas katoliko pala hubog, Brad. So katong mga katoliko nga, naa sa matarong, dili to maapil sa usa ka katoliko, nga pala hubog. Kay ang mga sabarista, di aman say ko mga kailaso ng sabarista nga kusog masad mo ino mahubog pa manggaling uban. Pero di lang nako na sila ginadaot sa social media kay wa ma di matig apil direk debate kay madaot putaan nag-i-post na to sa Facebook nga si Tarpulano palahubog sabaristang dako. Ngilabotan na nila nya. Kay kita ikaw sama nimo nga nagsige kag engage og debate dire. Usahay kung makitaan jud ka og panalitan nga makitaan ti kang niinom ka. Pwede si Juan Encarnacion siging wali. Nga palahubog man lagi dako. Ana ba? Natay mga gitawag na tog counter. So kaning palahubog, human act na tawag ana. Kanang bisyo nimo ba? Human act. Kung di ka kabiyaan ng imong bisyo, tikangkang juga sa impyerno. Mo nang gingon ni San Pablo, di juga ka sa langit. Pero kung imo nang biyaan, mga lagad kas Ginoo, bot pasabot ana, away problema. Kay ang pagkabaguhan gud sa tao nagsugod na mismo sa imong kaugalingon. Onya to inspired pud sa uban, to inspired other, diha man pug ka. For example, ikaw nagsugod butang talang si Brad Lani Encarnacion palahubog kay dako. Since nga nagbag-o siya, yang gibiyaan tanan. Ako nga palahubog, ma-inspired man sad ko niya siyang gibuhat. So niundang pug ko. Daghang natakdan sa imong pag-undang, mo nagiingon nga ang kabag-uhan nagsugod na mismo sa imong kaugalingon. Kay lisod kay na Brad nga manaway kasi mong silingan, undangan na mo paghubog-hubog niya ikaw mismo mura siya mo nagiligo na imong ilimnon, awadi gyapon na. Wala na inungdan. Pero okay ra bro, kanang kuan mo simba kag Domingo, pagka Lunes mo maghubog ka. Inani bro, tagan-tagang senaryo ha. Ni Simbas Domingo. Apan pag abot og Lunes, ngano mang niinuman. So iyahan na sa nang binuhatan. Kumaingon ng pare butang talang sa humili. Mga igsoon. Niya nagkatakaron sa ikatulong Domingo sa Adbento. Then gihagit kita sa atong Ginoong Jesucristo nga nining pagsaulog nato sa Kapaskuhan atong bag-uhon ng atong kinabuhi. Hesus, biyaan nato ang mga bisyo, mga igsoon. Nya ikaw di man ka makabiya sa imong bisyo. Kay para nimo garbo jud ka, mabuot yung pariya ka ngano man day. Pero ni simba ha. So og di ka kabiya sa imong bisyo, simba ra gyapon ka, problema na nimo. Wa magkulang ang simbahan sa pagtundo mo bitan nang uban. Sige simba-simba. Mura gyapon bala kig batik kig batasan. Of course, dili man na automatic nga mabag-o ta dayon. Muram nagkanang ang gugmas Ginoo, ang kabag-uhan hinay-hinay tamo bitang nisod tag simbahan kay ngano man. Aron mangindahay ta. Imagine na. Mangindahay tang mapiskan sa grasyang makasantos. Mao na nga diha, hinay-hinay tang mabag-o, dili na automatic nga mabag-o ka dayon. So siguro pagkaugma ninom gyapon siya. Kundi Pero pagkasunod kundi adlaw mabago, hantud bro. mabag-o man na. Sato pa kundi mabago. O sa may kuan, dito siya malangit. Og di siya mabag-o, tulubago na niya sa Ginoo. Hebrehanon 9:27 kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa una hukman siya sa Ginoo so hukom tinagsa na kaya di pa man na adlaw sa paghukom nga general kaning judgment day. So what if Brad tungod sa iyang kahubog naligsan siya dito sa sakyanan na didbol para ani mo silingan diri nga naay katong silingan na mo although wa man siya namatay baling tiil naay sakyanan nganing subi kay subidaon man to nya dulhugon ba liko nahubog ko tong driver to nakainom pag view niya doon ay gadulhog nga mo silingan ni kawat sa dalan nabanggaan jod nakaroon na na pananglitan karog na nadidbol kag kasa ka diha so hukom tinagsa kay di man ingon nga magsuroy-suroy pataning kalag dig 40 ka adlaw or huwat pata hukman og di man na Roma 2:6 kung ako masayop hukman sa Dios ang tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. So kung ang imong binuhatan sige kag hubog-hubog bisag unsaon kag advice pare, di gyud mo ka muundang, imo na nang tulubagos Ginoo, impirnohonon jud ka. Impirnohonon jud ka. Sato pa bro, mawa ano po dang kuan daghang question sa inyong doktrina kay ma-impierno to siya,
mawala ng inyong doktrina nga ang simbahan makaluwas. Di, makaluwas man ginang simbahan tinuod. Kay kanang term makaluwas lahi sa term manluluwas. Makaluwas man gina kay naman diha tanan ang mga sakramento. Mo-avail ka sa sakramento kung wa pa ka naka-avail. For example, simbahang Katoliko palahubog kay ka sa una sa di pa ka tigsimba. Diyang ni simba na ka nabag-o kag kalit. Naminaw ka sa mga advice sa pare, hantod nga nabag-o ka, nisod kag simbahan kada adlaw kinabuhi nimo imong pagsimba nabag-o ka. So imbes kay hulugonon kag impierno, tuan na kag langit padong. Kadaghang mga santos namo nga gikan sa di lang kay inom ang hinungdan to pay uban. Kana dai si Saint Agustin. Pila ka bukbayan ang gibagdukan nganong na santos man. Gibiyaan ang tanan og nagbago. Daghang mga santos namo nga na-struggle aning ulag. Ngano man ang ilahang nabiyaan og nabag-o man. Kay nabag-o sila, hinay-hinay silang nabag-o og naduol sa Ginoo. Ang number 1 solusyon diha kaning atong pagsimba og pagampo, mao jud ay makapaduol natos Ginoo. Kung imong prayer life nimo diha murag nagkalayo na ka, hawa di ka hinungdan diha. Daghan yung bisyo, matintal jud kag kalit diha. I-correct na to, bro. I-correct na to gamay, bro. Kay matod nimo ang kining kuan lahi og term. Matod nimo lahi og termino. Ang makaluwas o manluluwas. Giusa man yung pagkuhan nga lahi og termino na Lahi man yun na. Kaya ang manluluwas, si Kristo yung manluluwas, Savior. Ang Savior o ganing gitawag na tog makaluwas, lahi na siya. Lahi gina siya meaning. Di gina pareho. For example, Sato pa ani ba bro? si Kristo dili makaluwas. Ani ba? For example, imong silingan nakasalbar sa imong kinabuhi. Buot ipasabot nga manluluwas imong silingan. Ginoo imong Dili silingan. tubaga sa bro. Dili. Kato ko ba, sato pa ang buot nimo ipasabot kay lahi mga termino sa kining makaluwas ug manluluwas. Sato pa si Kristo dili makaluwas. Ang Makaluwas kaya yapon si mo'y Kristo. makaluwas. Makaluwas man siya. Of course, naan niya tanan. Siya ang source tanan. Ang source gyud, ang source of all ha. Mabitan ang naigiingon sa Lucas 1:37. Walay dili mahimo sa Dios. Ug mo na naipanultihon, God can. Tingalaw to ko na sa unas t-shirt na nabasa sa una ba. God can. Ngano man ang Ginoo nimo ng lata. Kay kan man nga lata jud. God can buti pasabot walay dili mahimo sa Dios. So siya ang source tanan. Manluluwas, makaluwas sa tanan. Kung mayon tag makaluwas, nakatabang nato. Nakasalbar. Asam ta na kaila Ginoo? Dito sa masilingan? Dili sa simbahan. Mo na ang simbahan nakatabang jud na natos kaluwasan. Nga Kung sa may maduol tas gigamit sa Ginoo. simbahan, bro. Ha? Kung sa may gigamit sa simbahan, aron makahibalo mahitungod sa kining nga makahibalo nga mahitungod sa kaluwasan. Ang gigamit sa simbahan aron makabalo ta may tungod sa kaluwasan, nang naatay gitawag na tog mga misionaryong mga pari. Nga naabot sa nagkalain-laing mga lugar, kami lang ha. Kay duha man ka karakter ning niya sa amo ang simbahan. Ang attractional ug missional. Kaning missional mo nang Gawa mag-mission sa pare. sa Kung sa may gigamit sa pare, bro. pamina sa bro. Para magkasinabot na ba? Sige. Duha ka karakter ang nasa simbahang Katoliko, ambot ang ginyuha kung sana kay sugo or man yung gibasihan. Ang missional og kaning attractional. Pag maingon tag attractional, na-attract ang mga tao, mao nang na-convert. Pag maingon tag missional, mo nang nami mission permi, mission. So diha sa among mission tanak ako sa may ginagamit aron ang mga tao makabalo. So gigamit niya ang iyang mga sinugo nga mao ni mga pare, mga apostol nagmission. So unsay gidala sa mga apostol? Biblia? Dili. Pulong mismo ni Kristo nga gikan sa baba ni Kristo, oral ang ilang nadungog, dili written. So para dili mawala tong ilang gisuwat, written mo nang uban gipanulat. Mo nang natay written. Katong uban nga wa na masuwat, gipasa-pasa mo nang gitawag na tog sacred tradition. Napasa sa generation to generation nga di mawala. Ano na siya nami tradition. Bro, basa na bro. Sa buhat 13, versikulo 14 ug 15, og dili ba kuan kining basahon ang kuan nila ang Apostol Pablo. Wala tay problema di gamit sila basahon. Ha? Ingon ka wa sila magdalag kuan, wa sila Dili man ang Biblia magdalag lang ilang kasulatan. gibitbit. Dili man ang Biblia ang gibitbit kay si San Pablo ni klaro ha. 2 Tesalonica 2:15 nga siya nagwali, nagtudlo og wali og susulat. That's why na sila gigamit ka mga scripture. But it doesn't mean nga diha sila nag-asa, diha tanan naglaom.
Naapoy wali nila nga ilang nakatunan gikan ni Kristo nga wala diha sa scripture. Kay kanang ilang gipanggamit nga scripture, ang kadto pa ng scripture sa una nga giisip nga guided by the Holy Spirit, kanang nilamdagan sa Holy Spirit ilang gipanggamit. Ay batang mingon sila nga kay nagingon man ang kasulatan. Ngano nang kasulatan nga gimension ni San Pablo, hagid mismo. Siyang gasuwatan na dili. Kato nang gipanggamit sa una sa mga tao nga giisip nga nilamdagan sa Holy Spirit nga ang influence yun na ang mismong Dios. Muna simbahang Katoliko tungod kay nagtukon man si Kristo og simbahan, man ang simbahang Katoliko gigather na nga mga libro aron di na mawala kay at that time tindagan na gipamasok sa library sa una og libre na tanan basahon. Gigather sa simbahang Katoliko ang mga libro nga guided by the Holy Spirit o gi-approve sa simbahan nga mura na pwedeng basahon. Mao nang naay Biblia ta karong nabasa. Ang buot ni mo ipasabot, bro. Ang kasulatan dili pulong sa Dios. Pulong sa Dios Kaya ang gibutan sa ilang apostol. Pulong sa Dios gyapon ang gigamit nila. Pero take note nato, wala magamit ang atong mga apostol og lunlon pulong lang nga kanang naasa na written. Gamit sad sila verbal. Maglibog ang maminaw sa imo ana, bro ba? Ha? Maglibog ang maminaw sa imo ni para ana. ikaw rin naglibog. Kaya ang kasulatan pulong man ka sa Dios. Unya, matod nimo walay kasulatan nga gidala nilang Apostol Pablo. Silang Ang San kining- Pablo wala ilang gidala, nag-abot ang ang pulong sa pasabot, bro. Botaway pasabot silang San Pablo gawali wato gabit-bit og Biblia. Pero gagamit sila na sila scripture nga gipang basihan sad. Nga ilang gikot na ba iba ingon si San Pedro. Nag-ingon ang kasulatan. Pagbalaan ka mo, ingon nga ko balaan man. Bisan si Kristo nikot man sa mga libro ni Propeta Isaias. Pagpasabot sa mga tao. Pero itasin pin nga si Kristo mismo nga may tinubdan ang Biblia, mo'y sintro ng Biblia, ning gamit sa Biblia. Wala. Kaya katong gipanggamit sa mga apostol, secret scripture to dito, Biblia. Balaan, sinulat lang. Nga later on, gipanghipo sa simbahan, nahimong Biblia. Apel ang mga wali sa mga apostol nga gisuwat. Pero take note ha, ang mga wali sa mga apostol dili na kompleto nilang mudyo na ilahang giwali tanan, complete recados, wala na, kuwang pa na. O magali gisuwat ni San Pablo kung sa inungdan nganong mamatay siya. Even gani ang Biblia o magali nagsaysay kung kinsa to nauna. Halimbawa, nauna man gyud si kinsa may nauna nila kamatay sa 12 ka mga apostol. O magali gisaysay sa naulahi nga namatay si Mateo, si San Juan. Si San Juan ang pinakaulahing namatay. Nga namatay ras katigulangon. Pero ngano mang wa man niya gisuwat nga si Mateo namatay mo nigi kamatayan dito namatay nganong wa man na niya gidetalye. Dili na importante para nila. Unsa giingon ni San Juan Evangelista? Gisulat lamang kini aron kamong motuo nga si Kristo maong Mesiyas, ang anak sa Dios. Og pinaagi sa maong pagtuo, nakabaton kamo ginabuhi nga way katapusan. Ini galing gisuwat naglisod pa man gay mugtuo sa mo taning wa. Sige, next question. Basahon ako, bro, ha? Sige. Sa bersikulo 15, sa buhat 15, matod nimo gibutang lang ang pulong sa Dios diya sa ilahang mga hunahuna. Basahon ako sa 15. Say una-una. Og tapos ang pagbasa sa kasuguan gibasa sa to pa gibasa dili, sinulat yun eh. Og tapos sa pagbasa tapos ang pagbasa sa kasuguan og sa mga manalagna gipasuguan sila sa mga pangulo sa sinagoga. Kaigsuonan kung kamo may mga pulo nga tambag alang sa katawhan isulti ninyo. Kato ba gibasa? Mato niya gibutang ra sa kuan. Sa Ang imong argumento, bro, kuan man kining sa gibutang. bakikaw man kayo. Wala mo kong yung gibutang. sa gibutang, Ingon nimo dili kasulatan. Karon gibasa man kasulatan man eh. Scripture lagi kasulatan. Sa may nagingon ni di na kasulatan. Sabta kung tubag ba, ang gigamit sa mga apostol nga ilang gipangbasehan scripture na kasulatan. Pero it doesn't mean Biblia na. Kaysa tinuod lang si Kristo nagtukod sa simbahan, dili man Biblia ang gitukod. Simbahan, iglesia og gibilin niya diha ang mga authorization. Dili ang Biblia ang iyang gibilin. Wa mingos Kristo ihatag ko kaninyo ang Biblia. Ug mo ni iwali dito ha, wala. Authorization, gingnan niya yung mga apostol. Lakaw ka mo, giumali ang mayong balita. Iwaling mayong balita. Nya kinsa man ang mayong balita nga ipawali? Di ba si Kristo? Ngano gasuwat atong mga apostol daan atong panila iwali?
Gajat daw nadaan sila dito ilang ipangwali. Wala, oral to ilang ipangwali sa mga tao. Mao na klaro di. Nag-speak man kag gitukod ni Kristo ang simbahan, bro. Asa man iyang tinukod karon? Asa? Asa man iyang tinukod karon? Mo ni simbahan. Nakatukod ba gyud siya? Nakatukod. Santa Iglesia Romana Katolika Apostolika. Asa mabasa? Asang basa sa? Asa Biblia? Sa Biblia, nagtukod sa simbahan. Kanang Mateo 16:18. Si San Pedro yung giingnan. Nya pagka ipadayon nimo ng 19, gihatagan siya mga authorization, mga yawe sa simbahan. Sa pagkayab ni Kristo, bro. Ay sa wapa ko mo Sa pagkayab ni Kristo pa daw sa langit. Nakatukod ba siya? Wala. Nakatukod lagi. Asa man Before gani siya mabasa? ni kayab sa langit, nagtukod sa daag simbahan nga mao atong pasakupan. Kay Asa kung man wala siya siya mabasa nga magtukod nakatukod? bro, kay kung wala siya magtukod anang San Mateo 16:18, ang mga tao asa man og pasakop, kinsa may sudlan, aham tumsod. Mag-iya-iya lang tagamaan eh. Di ba? Ay, muot mapunta sa imo. Iya tagamaan ning simbahan kay total wa man si Kristo tukod so ari ta. Nya bag-organ na tong gibasa daan des Biblia ha nga. Dili kaya ning pagpundok-pundok. Oh, tanawa. But kana ko kining subayon nako sa kuan teksto nga imong gihatag sa Mateo 16:18. Mm. Kana pulong pagkatukuro natukod wala. Yes. Pagpangon niya nga, pagatukodon ko, buti pasabot, simple future tense. Pag future tense, future man din, nga nung may man ka nakatukod. oy. Simple future tense. Dili future ha. Simple future tense. Kaya kung ingnon pa na nimo sa iyong panghunahuna nga, wa pa matukod ng niya, kung wa pa matukod, sa ato pa, katong giingon ni Mr. Daryl Villanueva nga kanang 70 Adventist maunang tinukod ni Kristo nga simbahan bakak to kay nganong naamay tinukod si Kristo wa pa matukod kanang term tinukod humana na so bakak to yung Sa giwali Mateo, kanang Mateo sa Mateo. 16:18 simple future tense pag kung sa man sa simple Mateo future tense 16:18. bro pag human ni sa Kristo Mateo ang 16. naglitok naa na ba dayon aktual ang simbahan na uwa pa na ana kinsa may unang membro na katong iyang mga apostol pero wala pa inaugurasyon wala pa formal nga birthday jud nga kanang mauna jud na kay giisip nga birthday sa simbahan formal inaugurasyon kato na yung pagdawat pag-receive sa Holy Spirit O ba din ma-open na atong kamera, bro? lagi wala na pug ko mo ingon Sa nimo nga Manila. imong kamera wa ma-open kay in the first place basig mingon pug ka nga ako aning pagbuot di na ko ipakita kung naong so magrespeto Nagtuo pug man nimo kog ma-direct man tatugopin na wa man dai na cross man dai. Ibong magawa man ko naong ning gawas. sige lang okay ron na siya Wa po imong naong, bro. kay naaman na akong kamera diri sa akong live kung ako ning palungon na akong kamera sa akong live diha ta magkita Ay, mao po dai. so magkalingaw na pug og sitting ani nya malangay na punta yung mabalin Ang dire sa kuan balikan nato ni sa Mateo 16:18. Mm. Kanang sa Mateo 16:18 na bay pulong diha nga kuan kining sa gingon nimo kining future simple future tense simple future terms na ba day kuan na bay gingon diha wala. wala bro kay in grammatically wala man na wala dili man wa man ta magisgot e grammar wa man gibutang den grammar o say grammar ana pero in Tato pa kay wala man di grammatically speaking in grammatically speaking kanang pagkaistoryaha da simple future tense kay ang imo kung nibawa murag future man future past tense murag baora na magani so, kanang imo kanang pag-ingon na to og future pag-ingon na to og simple future gibuhat karon apan wa pa na direkta nga pagka human yag kanang paglitok na kanang mura bag example mayon ko nimo nga I will drink water ay kung ingna samtang ka istorya ko na gainom og tubig di ko ka istorya pag human akong litok wala magpasabot nga sunod adlaw pa ko mo inom sud tuig sud buwan inom na yun di ba I will ba kaning term will
Ano na gud siya? Nalingaw gyud ko sa imuha ba bis kay mo. Nalingaw ka or daghan jud kang nakatunan? Mag-istorya unta meron ni kuan kining Ariel ba? Nalingaw ka Nalaki or daghan jud kang nakatunan? Nakakat-on naman ko dana ng mga pangatarungan bro kay diha man ko gikan. Mo man po Dili na pangatarungan. ka gikan sa simbahang Katoliko pa mangutanan lang kog kasa unsa man ning gitawag latria? Latria? Oh. Kada latria bro. Ala kamo kaseminar wa mo ko kaseminar na. Mao na Oo, kung diha ka mag-take gikas seminar. Katoliko balhin kag Sabadista kay wa ka kaila ultimong latria. Mo nang dali ka Kaya mailad. mo may nagseminar na. Mo nang dali ka mailad sa lain sikta kay ultimong latria wa mo kaila. Wa ka kaila. Dapat Kini po, bro. sakto ka og kanabang Naapod mo, ano eh. asi ba? Dapat sakto ka og Bro. kanabang inoon di kada pinaka-basic mo na kayo. Namo ani bro. Unsa man? Sa amo amang gud nga Seventh Adventist ang matag kapitulo bersikulo amo na siyang gikuan kung kinsa ang gisultian kung unsang kuan na siya kung unsa siyang tribuha kung unsa ibuyot ipasabot sa kining bersikulo gitawag na siya kuan aduna may kuan kining kuan ba kanang matag Hermeneutics. bersikulo adunay pasabot na hermeneutics kamo wala man mo ana Say wala. Tanawa ng mga bersyon Katolikos Biblia, di ba na mga footnote nga nagpasabot nga mao nay hubad di ana sa maong tekstos Biblia. Inyo nay footnote. nagubad-ubad na mga Inyo ha nay footnote inyong Biblia wala. Mingo pas namat yan. Mo nang di ka mo mismo nagkaugalingon na lang mong explain anang inyong katarungan sa gabangi wa mo nagkasinabot atong kauban nimong pikas lahi sad. Awa Jerwin Niya Rosales. bro balikan ako Bro, tanawa, Jerwin Rosales. Ipangutanan ako siya. Muuyon ka ba nga diri sa Biblia namatay ang tao ni bulag ang iyang kalag? Unsa muuyon ko ana brad. Pag bulag siyang kalag, asa man ning kalaga padulong adtos Ginoo. Unsahon man as Ginoo dito brad? Lumluman. Tanawa ra. Asa Bro, man sa Biblia na lumluman? Wala mo na kasinabot. Ang mayon ka nga, wala ba mo? Tanawa ra go ng Biblia ang Katoliko, di ba daghan kinag mga footnote. And besides anang footnote, naa pagid may Bible commentary ni St. Jerome nga nagpasabot nga mao jud nay klarong hubadya. Kamo naa mo. Nang hinambog tong inyong pastor nga naa ko na mo'y Bible commentary nga gisuwat atong usa ka pastor 12 kuno ka volume. Hantod karon wa man lagi mo kapalit ana. kinsa Naa man na mo pastora purchase bro ko. bro kinsa pastora Ambot katong gawaling giribat na ko diri kaduha man siguro na ko to giribat nga piti niyang panginambog. Kay bao ba mo? Kitang mga Sabadista natay Bible commentary. 12 ka volume. Gisulat sa usa ka pastor niya, wa pa dyan niya ginganlan og unsang pastora gisuwat, unya unsang ngalan sa ilang Bible commentary. Perti na kong ribat ato sa akong live dito, dugay taon-taon na to. Kaming Katoliko, bro, besides nga nami footnote, naapod ni ano. The New Jerome's Biblical Commentary. Pasabot ana bro. Tanan nga mga unsay naa sa Biblia ang hubad na address amo ang mga komentary mo nang kami di gyud mi patakag bas unsa may hubad na brad ako sang basahon dire kung unsay pasabot ana matod nimo bro na mo'y kuan hubad na mga kining matag bersikulo ngano mag mo kuan man lagi ka mo ingon man lagi ka kana sa Mateo 16:18 kuan simple nga kuan kini simple nga kini kung grammar ang atong isgutan of course diha kita padulong pero kung may unta nga hubad-hubad ang imong gingon pasabot ana nga teksto dili wa man ka magisgot og ang simbahan dili man grammar ang gi-comment diha man mingon simbahan nga in grammar terms man mo ana agpasabot ang simbahan Kaya ko ikuan sa mga bro. Sige. Kuan kay murag hapit na ta kay basig mabilarta ni. Kuan day og mga alas 7 pod. Wa kay live og Naa. alas 7. Naa. Mag-live po ka. Magkadungan gyud ta. Nga naman. Mag-live ako alas 7. Magkuan ko kinang mag-live ko mahitungod sa 2,300 ka mga tuig. Dayon. Okay. Mao man ni kuan. Imuha Kay gabi mo sa ako tanaw sa inyo ako gitabangan man ninyo si Jerwin. Inyuha man ang doktrina. Inyuha man ang doktrina. Ikaw mo explain ana. Kay naam na sa imong burden of proof. Gitabangan mo ko yan sa mga pugangan. Kuan man ta ka ato moderator maga nagapil-apil magapangutana. Siring amo bro, naulog na lang tong siring amo kay di magito proper nga debate yun nga kanang as in kuan kay wa magayto mohatag si Jerwin Rosales og pamahayag. Ditso naman to siya pangutana.
So nahulog lang to Hindi, nga kay kanabang nag-moderate man ko. Bible study. So ako'y nagpatunga ato at that time. Pagkataon-taon pwede na sabta mo salmot. Pero dili to sa debate jud nga formal debate nga ako as a moderator di jud ko mo salmot. Ako sa lang Okay, as sila sa sila nga nagdialogo ako mo apel. Sa dihang manhuma na sila so pwede ko mo salmot kay sharing raman to. Di man to dialogo nga gitagaan ako sila 10 minutes, 5 minutes pangutana. Nya nga nagkuan magkinahanglan na mag-moderator kasi sharing raman di ay. Para dili gubot ana kay for example mag-sharing tang tulo karon na may isa pwede na to ning isa mo moderator para dili gubot mahuman na tong discussion pwede na siya Brad pwede ba kung mangutanan nimo sharing man kung mayon kag debate jud formal nga naay ka ng oras time nga mopahayag ko that's the time nga wala jud salmot ang moderator din napita. Unsa yung mga apelyido dong Jason? Ala na Mani na to gipapel nang luod na siguro noon ni kay wa man nimo gipapel pod. sige lang kay nangutana mo gud jud entertain na ko to imong pangutana. Mag-live ko may tungod sa 2,300 ka mga tol. Ay, bro, Isa-isa may na. pangutana. Ay, bro, kanang pangutana ba? Unsa man? Sa Kani si Kon ba kaning sa si Binday Adventist ba kani si brother ba? sige. Pero kay Kon ba pangutana sa abot sa kaon kanang Nawala siya bro. Wala man nimo tingog bro. Putol-putol man ka bro. Putda na siguro wifi to. Sige. Ako ay mangutana nimo bro. At may pangutanan na mo bro. Ang inamigor ko niya to. Ang akong pangutana ba is sa kadali lang ha, Jeremias. Kaning Jeremias bro, kinsa may author gid ani bro? Jeremias? Ning libro ni Jeremias sa Old Testament ba? Di ba propeta man ni siya no? Kinsa man yung author ani? Oh. Ang author ana? Sa kanang sa Jeremias wala man ko nagtukian nga kinsay author. Ang akong ikuanan na kuno sa nasulat sa Jeremias. Lagi. Wala ko nagtukian na kung kinsay author ana. So dili Sa akong po kuan, dili po si propeta Jeremias ang nagsuwat ani. Malagmit siya kay wa Siya. pampun ako So, wala nagikuan. po'y laing kadita na mga pulong diri nga nakasulat wala po'y lain nga tao nga na-involve nga mao ini suwat ani siya ra gyud. Amot lang kapon. Kay ikaw Tama bro, tama. tigkuanan. Tama bro, tama si propeta Jeremias ang writer ani. So akong pangutana ani bro mo ni. Diha man gud sa Jeremias 36:4 gitawag ko si Barok anak ni Nerias. Si Jeremias may nagtawag ang gitawag si Barok. Kini si Barok anak ni Nerias. O gidiktahan ko siya pagsulat sa tanan nga gisulti sa Ginoo kanako. So si Barok gidiktahan siya ni propeta Jeremias sa tanan nga gidikta sa Ginoo niya. So from God to Jeremiah, prophet Jeremiah, from prophet Jeremiah to Barok. So mo nang gingon dire bro, bosa gisulat ni Barok ang tanan. Karon ako gikan sa Dios gipasa ni Jeremias, dayon pag-abot ni Jeremias gipasulat niya kang Barok. Pwede ra man tag si Jeremias masulat pero gipasulat gyud niyang Barok. Ang tanan Jeremias 36:4. Unsa man na King akong basahon sa King James B. Bayang balita niya ko bro. Gamit. Mao magyapon ni. Unya si Jeremias mitawag kang Barok. Ang anak nga lalaki ni Nerias, Nerias. Nerias no. Oh. Og si Barok misulat gikan sa baba ni Jeremias sa tanang mga pulong na Jehova. Nga iyang gipamulong kaniya diya sa linukot sa kabasahon. Oh, di ba gisulat ni Barok tanan diha sa nilukot nga basahon. So karon bro, isip 70 Adventist ang akong pangutana kay gikan sa Dios gipasang Jeremias. Pag-abot ni Jeremias gipasulat niyang Barok. So gisulat ni Barok sa mga nilukot. Asa man nato ni makita ning sulat ni Barok bro para atong mabasa?
Barok. Sa versikulo 5, bro. Ba ade di ba kaning sulat ni Barok ba, di ba, ningon sa 5, onya giingnan ko si Barok, gidid-an na ako pagsulod sa templo, ana ha. So kaning paghuman og sulat ni Barok sa mga nilokot, asa man ni nato makita ni mga basahon ni Barok para atong basahon? Nag-exist pa ba ni karon? O nawala na to? Pulong biyanis Ginoo nya, ningon biyang Biblia sa suwat ni propeta Isaias nga walay bisan isa nga mawala sa iyang pulong, muwad-ag ka Paris. Tanan kumpleto jud. So kani kay pulong man is Ginoo jot down ni Barok gikang Jeremias, asa man nirong sulat ni Barok na to makita? Sa versikulo 5 gani. Unsa may gingon 5? Tao. Basaw na ko versikulo 5. Og si Jeremias nagsugo kang Barok nga nagaingon. Ang ipasulat ni kuana? Ako gibilanggo. Ako dili makaadto sa balay ni Jehova. Mo ni gipasulat niya kang Barok. Oh, asa lagi na to makita na? Gipasulat niyang Barok para mabasa na to. Asa man tong sulat ni Barok na to? Versikulo 5 gani. Lagi. Nasa 5, asa man ang 5 gibutang sa Sa Jeremias kapitulo 36 versikulo 5 na lagi giunsa man ang suwata di gi-preserve dito? Asa man na? Dara unsay gipasulat niya mao ni pulonga. Ano? Ako gibilanggo. Ako dili makaadto sa balay ni Jehova. So bro, wala mangita ko pa kaglaing balay ng Jehova. Ang ako ba human og suwat ni Barok sa, di ba, gisuwat niya sa mga nilokot nga basahon. So pag gumanyag suwat, asa man tong nilokot nga basahon karon? Nag-exist pa ba to? Asa mo ka nakabasa nga linokot? Di ba gingon dia sa kuan ato basahon na 36. Sana ko sa 36:4. Ndrio. Unya si Jeremias mitawag kang Barok ang anak nga lalaki ni Nerias. Og si Barok misuwat gikan sa baba ni Jeremias sa tanang mga pulong ni Jehova nga iyang gipamulong kanya diha sa nilokot sa usa ka basahon. Kaning nilokot nga basahon, di ba, gisuwat ni Jeremias o gisuwat ni Barok tanan. Asa man ang mga sulata karon, nag-exist pa na karon? Itubag na kasara sa versikulo 5. 5. Ano ko mangutanag? 5 kay kuan man na, kung basahan 5 Og si Jeremias nagsugo kang Barok nga nagaingon, ako nabilanggo, ako dili makaadto sa balay ni Jehova. Kadto sa balay ni Jehova. Ano day unsay naas balay ni Jehova? Ay naglukoto ni katong kuan dito gisulat sa basa kadto gilukot. Daw sa mga kabro eh. So, mangita pa magyug kag. Sa to pa mangita pa magyug lain rason. Katong gilukot nga basahon nga gisuwat ni Barok tuas balay ni Jehova. Nara bro. Dili na problema nako kung ang imong pagsabot lahi. Diba, Kay diba? basta kay akong gikuan. Di ba? For example, Ang gisulat ni Barok, mao tong giingon dito. For example, bro. For example, ako nagsugo ko nimo isulat tanan ang akong mga pulong ha. Sa imuha ikaw sugong ka na kog suwat, di ba? Usa may gamiton nimo kay karong panahon na iskuan naman, high tech naman taron. So ibutang ta lang record book. Kay ang nausok karon record book man, di naman kay usong notebook karon. Record book, gisuwat nimo sa record book tanan akong gijot down. Ang pangutana, asa naman ang record book karon? Di ba? Sa versikulo 5 kanina. So dire sa verse 5 wala man. Gisgot ra mag Now, aman. Giun sa balik ko ra ko ha. asa man sa verse 5 diha. Asa naman to? Sige, sa verse 5 ta tugtantan nas verse 5. Unsa may mga unod ana mga pulonga bro? Kato basahon na. Wag ka gawin, oh. Naingon dire, oh. Ako, ang unod ha. Basa. Dakong litra, oh. Ako gibilanggo, ako dili makaadto sa balay ni Jehova. Mangita pa magaglaing pulong. Lagi-lagi ba? Gisgot pa na si Jeremias og dili makaadto sa balay ni Jehova. Ngano unsa naadto sa balay ni Jehova day? Gibilanggo gani siya. Lagi sa ato pa kay si Jeremias gibilanggo man no. Pamina bro. Gibilanggo mas ni Jeremias no. Pag bilanggo ni Jeremias mo tong resulta nga di na siya kaswat. So karon ipa-jot down na lang niya kay Barok. Ang tanan nga gikan sa Dios, giagin niyang Jeremias, wala niya gidirect ni Barok ha. Giaging Jeremias, so si Jeremias iyang gipa-jot down itong Barok. Karon ang pangutana kay nasulat naman itong Barok, asa man tong mga sinulat ni Barok para atong basahon to?
Nausa mo tao kay gahiya gyud yung pasabton di ay. Di ba? Ang gisulat ni Barok katong ingon ako gibilanggo. Ako dili makatumo tay gisulat ni Barok. Usay gisulat ni Barok. Grabe, gahiya gyud yung pasabton. No, gitawag ko si gisulat ni Barok. Barok. Akong kwan bro ha. Gikan sa baba ni Jeremias. Dili bro, daghan kay itong gisulat. Ay, nawa mo, nagkasinabot atong usan nyo ka magwawali. Kaya ingon man inyong usa ka magwawali nga. Pagpangutanan ako asam to mga sinulat ni Barok Brad. Kay tanan man. Tanan daghan. Oh, gisulat ni Barok ang tanan. Tanan ha. So Ane pag bro. maingon tag tanan, dili kay kana lang nga porsyon. O akong iba Ale, bro. atra o sa 5 onya giingnan ko si Barok. Ay sa. Ako may imong gipangutana po. Ngano mo adto magkatong lain? Katong Diba? imong gipangutana. Wala mo nagkasinabot sa inyong nalimot ako sa ngalan ato niya debator sa unang nga nisulod sa akong live. Nganingon siya nga akong Ayaw ipangutana lagi ba. pandama yung ayaw lagi Diba, nga pandama pala yung lain para tao. bakit murag nalahi Ito man bang ko. tanaka. Kay ang ani manggod, ang imuhang gimin nga ang sulat ni Barok mo nang naa 5. Dili man si Barok Wala nga nagsulat ako, ani si Jeremias man. Kay kang Jeremias mo kita lagi pa confirm nako ni modaan kung kisa di author aning librong Jeremias, ing kag Jeremias. So tanang gi-jot down dire si Jeremias di nagsuwat. Ing kag adi karon kaning nga portion dili si Barok nagsulat ani si Ay, Jeremias ang nagsuwat ana. Ay sa bro. Katingon nato nang imong kunayo. Wa ko nag-ingon ana nga si Jeremias ang sulata ikaw may nag-ingon. Nya. Ang Karon, akong tubag sa imo nga nalimot ganiya, na lang ko, wala bro. ko kakuanan na. Nalimot na lang ko, Ayaw- nalimot na lang ko sa Ayaw inyong i-mislead ang kadalang, bro. kinikuan. Ni ana Ayaw inyong i-mislead kwan, ang bro. akong istorya. Ni ana ang inyong debater, nalimot na lang kong singa na to, dugay na to kayo, nisod sa akong live. Ko bro, asa mang libruhan ni bro? Ingon sa naam na sa inyong giingon nga Deuterocanon na diag Barok. Mo na gay manamay gani kay kuan. Mao na, bro, Ayaw ko nga. gikuan. Ayaw paghawid-hawid Ayaw ko og- ato ani, imo bro. gikuan. Kay inyo man tong argumento. Bro, ayaw ayaw ko gidamay ato. paghawid-hawid og Biblia, ayaw paghawid-hawid og Biblia nga ang libro kuwang. Nangutana Di ko gyud nimo ka kaisa asa sa ang kuwan, librong Barok. Wa na ka Bro, nakaibalo. di ka kaiso sa kuan. Pero sa Katoliko tuganan ka na, kaniding Barok diri sa buang Deuterocanon mao man na. Nouns. Niya bro, pasabtong takadaan ha. Ganihan nangutana ka sa kuha. Sa Jeremias kisay nagsulat ingko wala ko kakuan ana. Unya karon imong ikuan ng kining mga audience nga Ingan nag-ingon ka ko na nga ko si nga. Jeremias ang nagsulat. Ayaw pag binuang bro. Naunsa Sa i-review pa. Ang akong tubag sa imo nga gani ha. Wa ko kakuan ana, wa ko mag tuki ana kung si Jeremias ba'y nagsulat. Ang akong gitun-an ana diha kung unsa ang nakasulat diha sa basahon ni Jeremias. Kanya maingon ka nag-ingon ko nga si Jeremias may nagsulat. Sa imo agi nang baba kuan ba nga si Jeremias may nagsulat. Wala mo apok. Oy, naunsa. So ari ta bro. Naunsa naman ka. Kani, bro. Sa sinugdanan bro, ay sa bro. Sa sinugdanan palang daan sa imong kuan. Naibalo na ko kung asa imong tumong. Kay nagkuan ang inyong basahon. Di ka sa ko makaisahoy. Ari pa bro, napailan ako pangutana bro. Katauanan man pa bro. Ingon sa San Juan 20:30. Ingon siya diri daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Hesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat ni ining basahona. Mo na giingon sa verse 30 ha. So kato bro, kay milagro man gito bro, gibuhat man gitong Kristo, pero wala lang masuwat. Di ba? Asam na to na makita karon bro. Kay posible ka to Asa ni mo nagikutlo bro? San Juan 20:30. Nya. Ingon si San Juan, ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Hesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat ni ining basahona. So posible ha pag kay di natututuohan nga gibuhat gutong Kristo. Yahag gutong milagro. Ang pangutana kay wa man gid masuwat asam ni karon. Basta dia sa Lucas ug dili mo kita sa Juan. Basta dia sa Lucas ug dili sa Marcos ug dili sa Mateo. Bro, wala na sulat nining mga basahona. Daghan pa jud Ug kay sa dili wala. sa sinulat ni Juan. Kay ingon pa ni San Juan, dire sa San Juan 21:25. Daghan pa kaayong mga buta nga gibuhat ni Hesus kung gisulat pa ang tanan. Nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo sa kasudlan sa mga sinuwat.
Tidagana no nga bisag tibo kalibutan di gud paigo. Asa naman ni mga sulata karon nato makita? Ni mga buhata ba? Kaya bro. Kay kung sisan moy ka Ang dagantang niya, bro. are bro, komentag dagantang Lucas adto kang Marcos, Talawa ka Mateo. Di man pud na kumpleto yung mga gospel tanan. Kung ari kang Lucas, di man sa na kumpleto. Kay gani mingon si San Lucas, si Kristo nabilin dito sa templo nawala nagkaplagan 12 anyos. 12 anyos pataas. Wa may record si San Lucas ug nag-unsas Kristo ana. Ang last record ni ang otrong record ni San Lucas mga 30 ng panuigon ni Kristo sa nagsugod siya sa iyang mysterious pagwali, di ba? San Lucas 3:23 ba na? Aya. So, diin man si Kristo anang 12 pataas. Oh, di ba? So may gibuhat. Yeah, bro. So may gibuhat kani. Usas mga milagro nga gibuhat ni Kristo gisaksihan sa mga apostol nga wala gisuwat. Na adire atong basahon na dire sa 42 sa San Lucas 2:42. Sa 12 ka tuig na si Jesus ngadto sila sa pangilin ingon sa naandan. 12 ka tuig. Sa 12 ka tuig, bro, wala na tayo mabasa nga pagka 13 ka tuig nagunsa na siya dito unsa yang gibuhat na. Pag otrong record ni San Juan o ni San Lucas, ingon na sa dire sa 23 sa San Lucas 3, mga 30 na kapanuigon ni Jesus, nagsugod sa siyang buluhaton, 30. So 12, until naabot og 30, unsa may gibuhat niya na? Tubagon taga bro. Sama, nagunsa man siya ana. Pagkaugma Tubagon taga. na, lawadlaw gyud. Unsay giingon sa Biblia, ang mga butang gipadayag iya sa tao. Ang mga butang tinago iya sa Dios. Imo man tukion itong gitago. Sa gitago nga. Nasa naman taong gawin. Wala man nagitago. Nagitago, nagililong na. Sa to pa, Yeah. sabot wala Yeah, na bro. gibuhat. Na ginahitabo Yeah. na. Esa bro, umsay-say ko. Niya. Kaya gusto nimong ipa kuan ang imong gusto nga kuanon tukion kay mudagan ka dito sa kining inyohang 73 books, no? Oyo sa bro. Tama ba ko? Kung akong gamito ng Deuterocanon, bro, sa may labot na ng Old Testament naman na. Diri naman ta sa Huwag nyo. gani. Walay labot ng Old Testament sa nyo. Kayo ako mangutana sa mga bahin ni ana. Gidawat ba sa mga kuan, Hudiyo ng kuan kanang mga sulata? Di nyo kakakuha mga gidawat na, kaya wag na gidawat. Okay, di man pasado sa criteria sa mga Hudyo, mo nang ilang gitanggal. Oh. Kaya ang mga Oh, Hudyo, wow, naman gani na na. sila kaugalingon nilang Biblia, ang gitawag tanak. So para sa ang mga Kristiyano, nakaproblema magod ninyo, para sa mga mobito tong si Joseph bin Akiba, gilangkat na niya kay ngano man di pasado sa iyang pagtuo. Kana si Joseph bin O, gani. Akiba usa na ka magwawali sa Hudyo. Take note, ang religion sa mga Hudyo is Jewish. Jewish kanang Judaism. So sa Judaism, Mao na gani sila na siya. kaugalingon nilang Biblia, ang gitawag tanak nga maura dyan ay librong nilang gidawat. Kay maura po na pasado sa ilang kriteria. Sa simbahang Katoliko nga isip Kristiyanong Mao gani tinuod, na siya, bro. sa simbahang Katoliko isip Kristiyanong tinuod, gi-accept na namo. As is kanang gitawag na to gilamdagan sa Holy Spirit, ug apil na sa balaang kasulatan. Naman ang mingon ko, bro, nga asa man si Kristo aning 12 hangtod nag-edad sa 30. Ingon ka ganina nga mo na'y nakapait ninyong Katoliko kay wala mo'y mga kana inyong bersikulo unsaon pagpasabot. Mao nang ikaw kay wala man mo'y footnote naglisod kag tubag. Sa footnote sa Biblia Kristohanong katilingban, ako naman ang giingon diha sa paminaw sa ba? Ang giingon sa footnote sa Biblia Kristohanong katilingban, gipaklaro na sa mga hubad nga nagkinabuhi siya sa iyang ginikanan nga si San Jose ug si Santa Maria isip panday og nagmasinugtanon pagayo. Mao na giingon diha sa footnote. Inyo man may footnote man utlo-utlo nang kag bersikulos Biblia para ihaom nimo. Kitinago din na di mo na tinago. Nga reality mo jud naa. Nahitabo mo Niya bro. Niya bro. Kani kuan. Pagkaron ta ka. Ang naka-diferensya man gud ninyo, namali gud mo. Say mali. Ano man? Tungod kay dito ninyo gisalot ng inyohang kuan. Dito rin may kanhon sa kuan daang tugon. Ane bro, Di ba mo kapasar ang dito, Deuterocanon nga libro bro. Ang Deuterocanon usa may nakasabot ba kag unsa ng Deuterocanon bro? Ala.
Isa kadali lang nawala akong kuan. Nakasabot pa kag unsa nang jutor ni kanon. Ay naunsa man ako live. Tay sa ha. Bro, nag-fire man ta bro. Grabe bro, alas 10 naman bro. Sige, ugma na lang punta ha. So lang ugma kay magtiwas ta ugma. Ugma na po daw kay magkuhan kining ay maikon mag-live mag-ugma pod. Sige, so lang kay tiwason na to ning background sa Biblia. Pagkadungan po damang programa ni kuan. Sige. Sige bro, may gabi na lang say madong. Andam-andam lang pangutanan sige. Gawa mo kaniya. Yo, kaya na Brad, kay naro ko ipangutanan nimo abot sa mahugaw nga pagkaon ba? Oo. Ugma na lang na ipangutana bro sa iyang programa. So lang ka dito bro. Kaya para mag one on one mo anang Dilera ba ko kasulod siyang live kay. Facebook bro? Sige lang, kasi manawag na ko ugma. Aman, maramado rin issue sa akong Facebook bro. Sige. Manawag na ko ugma ni mo balik siguro. Pwede man kay titiro man mi si Brad Amik sa kuan sa Messenger kaya ako ra mag-input siya. Join lang siya sa Messenger bro. I-join lang ka sa Messenger niya ugma. Oh, pwede kayo? Sige. Oo. Anak na lang kaya para magkasinabot. Sige, may gabi dia sa mga bro. Gabi naman. Sa mga naman. May gabi Brad. Sige, bye-bye. Palong nga sa Wana. Gabi Brad. Sige bro, mo out na bro ha. Sige bro, salamat Sige. kayo. Salamat sa panahon. God bless.